Live from Binay, Negros Oriental, this is Power 102.1 DYRY-RFM. Left speaker. Check. Right speaker. Check. Mic. Check. Banging beats. Check. Here we go. RFM. Sa RFM, muling magiging kumpleto. Sa RFM, ang transbahan sa'yo. Sa RFM, magiging iyong maaasahan. Ang friends of music, ang friends of music, ang friends of music, our friends are music, our lives, RFM. Ang musunod ng programa dinhi sa Power 102.1 DYRY-RFM. Usa ka binayran ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga gipadayag ug mga gihisgutang mga isyu. Iya lamang sa mga magsisibya. Walay labot ang kumpanya ug mga tagdumala nining maong sibyanan. Tugang niini ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga pinulungan sa mga dinapit, mga sumasalmot or mga reactors pinaagi sa telepono, cellphone or social networking. Ning maong programa dili iya sa mga magsisibya ug sa tagdumala nining maong sibyanan. Power 102.1 DYRY-RFM. Atong oras alas 6:02 sa sayong kagabion. Buhay kong ito'y sagana sa biyaya mo. Kahit na ako'y nagkukulang sa'yo, kung minsa'y nadarapa habang naglilingkod, ako'y may pag-asa dahil sa biyaya mo. Ang buhay Amen. Maayo ga malipayon na usab nga sayo sa kagabion. Sa atong tanan diha nga mga suking tigpaminawan o sa tanan tong mga kaigsuonan. Amen nga padayon usab nga paluyo, suporta. Amen sa to ang radio broadcast. Amen maayong gabi na usab kaninyong tanan. Amen. So salamat sa Ginoo maigsoon sa iyang paghatag nato usab og dugang nga Huwebes bulan unya una kini nga Huwebes maigsoon sa bulan sa Nobyembre din ato ang paghisgutan ang mga pulong sa Ginoo tungod sa ato ang changes no sa ato ang program nga matag katapusan nga Huwebes pinasahi pero ato ning gibalhin nga ri sa Pilimero. Amen. Gani nga tungod niana ining maong Huwebes karon bisan to di kaduha na kini maigsoon nga Huwebes sa bulan sa Nobyembre pero mao kini unang Huwebes din ang pulong sa Dios atong ikapalanog. Tungod kini atong unang Huwebes mahimong ang mga song request and mga greetings. Amen. Ba na ato ang Bible trivia igsoon. Hallelujah ato ang himo. Amen. So ning orasa, praise God. Welcome sa ato ang dugang nga mga oras sa pagpanaguban diha sa paghisgot sa mga pulong diin na may kalambigitan ng ato ang espirituhanon nga mga pagkinabuhi, ang ato ang Diyos nun nga pagkinabuhi. Kinsa kung wala kining maong pagkinabuhi igsoon matud pa ni Apostol Pablo, wala bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. O gani matud pa sab ni Apostol Pedro, amen, ya angay jud natong panglimbasugan ning pagka-Diyos no ng pagkabalaan
aron nga dili ta maigsoon maapil. Amen, sa pagsunog unya sa Dios ni ining maong kalibutan Amen. atong gipuy-an. Amen. So salamat sa Dios sa pagkaron duha kami maigsoon nga mahimong magdayon sa inyong mga Pinoyanan. Tawag ato sab nga lagi pasalamatan ang presensya sa ato ang kauban sa buhat dinhi sa Negros. Praise God, Pastor Francisco. Amen. Praise Praise God. siya mga oras. Hallelujah aron nga mahimong ining taknaa magaduyog kaming duha. Amen sa pagpalig-on sa pulong sa Ginoo. Nga ato nang nadunggan sa nakalabayng mga panahon o natural ra gyud ni pastor nga magabalik-balik ang pulong sa Ginoo. Praise Tungod kay Lord. bisag unsaon sa panaw sa pagpangalagad wala man gud tay laing libro pa nga angay pa natong basahon. Amen. Okay? Hallelujah. Hallelujah. So, pwede man natong basahon ang uban pero walay laing pinaka nag-unang libro then makabaton og kaluwasan ang matag usa nga mutuon ini. Amen. O mao lang gyud na ang Biblia. Kagin sa mahimong gipanamas-tamasan sa uban. Amen. Pero maron pa ni Apostol Pablo nga unta ang matag usa na aragyoy hingpit nga pagkadani. Amen. Amen. To Praise kung wala God. tay hingpit nga pagkadani, mahimong pagkadaghan kayo ron nga mga hangin sa tuluuhan. Walay relihiyon, pastor, nga moingong sayop mi dali mo diri. Amen. Tanan may Hallelujah. son puro gyud na mo angkon nga insakto mi gani tungod sa ilang pagka-insakto. Praise God. Hallelujah. Amen. Pangyatak-yatakan na lang ning uban nga mga relihiyon lagi kay sila mo insakto. But para na mo igsoon tanang relihiyon. Praise God na wala gud na nag-expect nga sayop ni. Amen. Wala nga salamat na lang nga doon natay hingpit nga pagkadani kung diin ta nabilong karon nga organization padayon di higson. Hallelujah. Wala may mag-ingon nga naras mak LGC ang kaluwasan kundi naa sa imuha ug sa akong binuhatan. Amen. Wala sa ato ang organization kundi naa sa tagsa nato kapaningkamot ang kaluwasan nga ato ang mailsong Yes, ginakinahanglan o ginapangandoy. Amen. Sa so, nga tagnas sa gagabihon, iman sa dili pa kami magapatidlom sa unahan, sama sa naandan maigsoon, ang ato ang mga pagpasalamat sa atong langit ng amahan, ato gyud na siyang ipaabot nga to kaniya tungod kay wala pud ta karon o wala pud tay mga nahimong nakita o nagamit nga mga butang kung wala pa mag-provide ang atong Dios. Busa Amen. ato gyud siyang Hallelujah. pasidunggan, ato gyud siyang pasalamatan mga higala. Amen, maigsoon sa atong kinabuhi. Sa atong gihangyo ato ang kauban karon, siya mo'y mag-alid sa atong opening prayer. Pastor Francisco Danilo. Amen. Praise the Lord. Kay maghimo ta og mga pagpamalandong sa pagkamayo sa Dios, pinagi sa mga pagpasalamat. Amen. Hallelujah. May gugmaon no balaan na mo nga Dios, sa laygon ka nini nga sayo nga kagabion. Salamat Lord God sa imong pagkamayo sa among kinabuhi, sa imong gugma ug kaluoy nga nahimo kami Lord, nga naabot nimong takna o nimong oras karon. Nga pinagi na usab sa imong mga pulong mahimong mulanog o Dios. Pinagi sa imong alagad nga magapanguna, Pastor Babor, ikaw Dios padayon magapamuhat, paring ka magadihog. Nga nang langitong direction Ginoo, nga unta ang imong mga pulong mahimo kini, hallelujah, mapanalanginan ang imong makatawhan. Kutob sa makabot Lord o magapatalinghog sa imong mga pulong Ginoo, ginamit bisan pa ning radio broadcast Lord. Paring ikaw usab magapanalangin nga makaambit kami sa espirituhanong panalangin. Gikan kanimo Dios, among gilauman Lord, nga ikaw magahikap sa matag usa ka makasing-kasing. Mga idulongog Lord, mahimong mapaabong, mahimong mahipugsa na usab ang imong makanakan. Nga dunay tinguha o hingpit nga pagkadani nga unta Lord ang imong mga pulong. Mo kini usa ka taytayan nga makaabot kami sa imong mga saad nga mong kinabuhing mulay katapusan. Salamat Lord sa imong pagsipti kanamo. Salamat sa imong pag-uban sa tanang panahon. Among gilauman Lord nga ikaw padayon giya ka namo o magatudlo sa among pagkinabuhi sa angan namong pagabuhaton. Samtang nagapaabot kami Ginoo sa imong katapusang pagbalik, liguna o dungagi ang among pagtuo aron singon ni anak Ginoo. Magmalampuson, magmadaogon kami sa among pag-alagad kanimo. Salamat sa imong kaayo Ginoong Dios, ang dungog himaya, ang pagpasalamat para kanimo lamang. Sa pangalan ni Jesus nga among personang luluwas. Amen.
Sa ngalan sa to ang station CEO, Sir Burley Ruiz. Station Manager, Ma'am Linda. Assistant Station Manager, Sir Jeff Franz. Sa to ang Technical Department Head, Sir Paul Ryan Ruiz. Sa atong Ruiz Brothers, DJs and staff, sa atong Sibianan, Pikas Lawak Usab, Sir Jeffrey Iran. O ang inyong magkaigsunan karon under the banner Magal Jesus Negros, Pastor Wilbert Gundao, Babor. Pastor Danilo Francisco. Sunod sa duha katak na maigsoon, magadayon kami sa inyohang mga tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan, kutob sa mga nakatune in sa ato ang Sibianan, o kutob usab sa mga sunod Praise namo the through Lord. FB Live sa atong Power 102.1 RFM Facebook account. May mong makita ninyo kami maigsoon nining gabion. Sa programa niyang dalan sa pagkabalaan, na dinhi lamang nato na madunggan o masundan sa atong nag-unang patas balansing Sibianan way lain ang atong Power 102.1 DYRY RFM Basa RFM ayos. Patuloy ako, hindi sa iyong lakas, kundi sa pag-ibig mong wagas. O sa ngalan usab sa ginatibok ang puwersa sa MAC LGC Philippines, pagpanguna usab kini ni Bishop Bernie Mendoza sa Mendoza family, sa atong mga missionaries, Pastor Charles Droz, United States of America, Bishop Raul Alviar Sr. sa may Brazil, o sa ato sab tanan nga mga kaubanan diha sa may Luzon ug Mindanao. Amen. O diri sa may Visayas as of now napata nakapanuka dinhi sa ato ang Negros Island, o guban sa atong tanan nga mga kaigsunan nga naga-suporta nini kami magaingon. Daghang salamat ninyo sa inyohang spiritual and moral, financial backup support sa atong Amen. programa since 2016 and until now. Salamat sa Dios, wala tayo na pasagdi bisan doon ay mga panahong ma-delayed. Amen, ang mga blessings, pero doon naman tayo topic, Pastor, nga delayed blessings. Amen. O yung mga delayed Praise blessings, amen, dili nato na gina-expectar din ingon dayan nakadagko igsoon. Amen. Salamat ninyong tanan sa tanan nga mga kaigsunan bisan sa ubang organisasyon. Din nato ang nadunggan, Pastor, nga dunay uban usab nga dili MAC-LGC members pero padayon usab nga ampo say makadawat tag text messages na moingon sila, Pastor, nagampo baya sad mi o nya gikan ni sa mauna mo ni nga grupo. Amen. Salamat Hallelujah. ninyo ha. Amen. Uban, praise God sa mga pag-ampo di gyud nila gimakuli. Amen. Tungod kay mahimong financially labi na karong panahon na crisis kayo. Pero salamat nga diha sa mga pagtuo maigsoon ug diha sa gahom sa pag-ampo, mahimong ato gyud ning mahatag ngadto sa tanan nga nagkinahanglan niini. Amen. Amen. Hallelujah. O ato ang mga pagtimbaya usab sa atong tanan nga mga kaigsunan dinhi sa Negros Island. Labi na sa ato ang MAC-LGC Negros. Amen. Diha sa may North Poblacion. Sa ato ang tanan nga mga church members. Amen. Sa atong main church. Daghang salamat sa inyohang makugihon nga pagsuporta, pag-backup sa ato ang pagpanag-uban dira sa ato ang main church. Amen. Salamat kaayo and doon natay trabaho diha karon, Pastor, doon natay project sa atong church din atong gipalihok ang pagtuo sa atong mga kaigsunan nga bisan og wala-wala pero mituo mi nga ma-develop nato ang front view sa atong church Amen. o bisan sa kawaladon. Salamat sa mga kaigsunan nga basta buluhaton sa Dios magpakanaa. Amen. Amen. Hallelujah. Batita doon tayo usas maigsoon matod pa niya, Pastor, mangutang ko og kanang simento o kabilya para ani. Amen. So salamat kaayo ninyong tanan ha sa ato ang main church Mabinay MAC-LGC. Amen. Padayon ninyo nga nagpadayon nato nga giusahan ug sa may labing maayo para sa Amen. buluhaton sa Dios. Praise Interest Lord. tantong maghulat po tas Ginoo, doon na po tayo pinasahing development sa atong church. Amen mo na nga pila na kagabi, salamat din ni Elder Marlon sa iyang pinasahing commitment. Trabaho siya maigsoon og adlaw. Pag uli niya gikan sa trabaho, muadto gyud sa ato ang iglesia para nga mudalikyat siya og himo kung say angay niyang mahimo labi na sa mga trabaho nga
kanang di na angay himuon pa basta kay mahuman na. Amen. Salamat Elder Marlon, and nakasabot po ta sa uban natong mga elders din sa kabisi po nila, pero appreciate nato ang idea po ni Elder Marlon Mora. Di man niya sa kakapoy dili gibaliwala basta kay makatrabaho lang tungod kay na siya pagtuo nga ang maong trabaho gikahimot ano sab sa Ginoo. Amen. And we are very sure diin ang atong mga paghago mo nagingon pa diha sa unang Korento 15 nga basta mga paghago para sa Ginoo dili na kawangon sa Ginoo igsoon. Amen. Amen. So, Hallelujah. thank you so much Elder Marlon ug uban sa tong mga Bible student usab, mga Bible trainees nato. Salamat sa inyong assessment. Amen. Salamat nga sa pagkaron makabuhat sad mo diha og mahimong mahandom before ta magbulag-bulag tungod kay pila na lang ka mga semana. Amen. Mahimong matapos na nga atong another batch of Bible training. Amen. Salamat sa atong mga young people. Then may mga panahong ato silang latiguhon pinaagi sa pulong sa Dios. Ato ang disiplinahon. Salamat nga magpatigbabaw ra gyud ng pagkamapainovsanon. Ay malutang ang espiritu sa Dios mapainovsanon. Pero ang dili ka paubos, sibat. Amen. Praise Kinsa man kang magdisiplina, kinsa man ka. So, doon ay mga question igsoon. But salamat kayo sa mga young people nga diin magpa guide sila tungod kay sigurado ko basta pulong sa Dios dili na maghatod og kaalautan ang maong mga guidance igsoon. Hallelujah. So, salamat ninyo din tanan sa ako usab nga kauban sa kinabuhi si Mama Jelen o sa tanamong mga kauban nan diha sa atong main church nga sa pagkaroon na himong training ground usab sa pagbansay-bansay diha sa pagpagamit sa bulatos Ginoo. Amen. O salamat ninyo dihang tanan. Di na makahanako matag sa tagsag mensyon. Salamat ha sa atong tanang mga church elders, church LA department. Amen. Youth department nato. Salamat ninyo ha. Nasayod ko nga crisis kita kaayo karon pero last Sunday salamat sa mga LA nag-amot-amot tayo sila pastor og basta kay doon na sila yung mga igo-igo gyud nga makasulbad na gyud po og kun mo palit gyud ta og upat ka sakong semento salbar na gyud. Salamat ha atong mga kaigsoonang mga nanay sa inyong commitment, and dako pa gyud ang atong project ato nang padayong iampo nga before December or before the ending of this year mahimong mahuman na gyud ang atong project diha. So salamat sa ni kuan diha si Brother Angelito. Mintas wala ko ganina hinahinay siya trabaho. Amen. So ano say agi pod ha. Salamat brother. Okay, unya nining orasa maigsoon sa atong tanan nga makaigsoonan diha sa ato ang Kapipinis Church. Salamat ninyong tanan. Dari inyohang sulugoon. Amen. Pero dili ta sulugoon diha sa mga tingnan da pastor mga material on sa mga klases butang. Amen. Praise God, yung sahay ra ba? Dili lamang sa pulpito ta sulugoon, dili diha po pagdagya usay mahimo putang nag-una pod sa pagsugo. Amen. Hallelujah. So dili inta na siya ingon ana, dili siya bagay. Salamat ra gyud mo maigsoon kung ako na membro ni Pastor Francisco. Praise God. Ayun na lang nako sa Pastor Francisco, pastor. Ayaw nag-appeal sa trabaho para ni namo. Imong trabaho para diha sa pulpito, para mga luwas mi. Amen. Usahay doon na mabaliktad. Amen. Mas ang mga kapastoran mo pa'y magkapuliki usahay. Manguna pa di lamang sa pulpito kundi bisan sa mga serbisyo nga dili na unta. Amen. Para diha, pero para nako pod ako lang po nang gibuhat maigsoon para nga madali po kahuman. Sayod ko nga kung mabuhat, dili na buhaton sa uban. Praise the Okay? Lord. Amen. So, taga Kapipinas, maayong gabi niyong tanan. Taga Small Samak, maayong gabi isab niyong tanan. Pastor, sa family Kajente diha, Pastor Leonel, salamat. Amen. Sa ato asab nga Small Samak, hangawa po din taon si Pastor Leonel kay iya pong gi-develop tong iyang simbahan. Sige lang, basta kay natay gisugdan, nagyo tay tiwason. Amen. Okay. Hallelujah. So, salamat ha diya sa Small Samak and kansanaan, Pastor Shermal, salamat usab niyong tanan. Kabudlisan, Pastor Michael, basta sa pamilya, salamat niyong tanan diha sa inyong padayong suporta. And ang Kabudlisan mo gini pinakaunang extension nato. Dito nis pinayon-an sa na pastor. Amen. Nga alternate ang ato ang serbisyo. Anang Domingo dirita sa ato ang main and sunod ato na puta dito. So within 1 year nato maigsoon
Amen nga pag serbisyo usab dihang dapita. So salamat usab sa commitment sa ato ang pastor diha. Amen. So Praise gikan diha sa Lord. may kabutisan atong tangason kadtong Kandagbas ato asab nga batanong pastor didto, Pastor Arnel, kumusta mo diyang tanan sa may Kandagbas? Yan gikan sa may Kandagbas ato ta sa may Suok sa pagpangunaw usab ni Pastor Dan de la Serna, maban sa tibok pamilya o bisan sa kong ugangan diha Mama Rebecca, mayong gabi usab. O gikan diha sa may Suok ato ta sa may tuyo ko na to spikas dito sa may Upper Carolan. Na dito may igsoon ang Hallelujah. atong mga kaigsonan headed by Pastor Perfecto Sanoy family. Amen. O ang atong church karon diha napa sa Panimalay sa family Gonzaga. Brother Pablo and uban sa iyang tibok pamilya. Mayo nga pagpaminaw, mayong gabi niyo dihang tanan sa may Upper Carolan. Amen. Binadiya sa ako ang Praise mga Lord. kapamilya po diha, no? Mga igsoon ni Brother Nando Minggito. Amen. Sila si Day Alina, si Day Wilinia, mayong gabi ninyong tanan usab diha. Diya sa may Upper Carolan, himinaw kayo sila sa ato ang programa Amen. diri. So sa Praise tanan na lang, Lord. no, diya sa may Nabalian, basta kayo diha sa Upper Carolan o sa padapitang makabot mi diha sa may parts sa Ayungon, maayong gabi ninyo igsoon. Di ka diha sa may Ayungon, arito sa may Kabangkalan, na diri may igsoon sa may Bantayan, Kabangkalan, Negros Occidental, sa may Amen. Bantayan, Narsiri, nata diha may igsoon atong Domingo, doon na tayo visitation dito. O salamat may igsoon sa ato ang mga kaigsonan, diin padayon sila, amen, sa ilang nasugdan. Amen. Matod pa sa Praise Lord. family Seldora nga ato man ang nasugdan, dili ta magpakaulaw aning ato ra pong humnon. Praise Kahumanon God. ana Hallelujah. kanang wa natay gininhawa o kamo balik ng Ginoo, kay lisod kayo nang magsugod-sugod taw niya di katiwas. Amen. Dako kayo ng Hallelujah. sugilanon kay matod pa sa Lucas, dili gyud kadaygon ana, kundi Amen. ang sa pastor, biay-biayon jud ka. Praise O sa diha Lord. sa mga Amen. sambingay ni Kristo na kinsa kadtong magtukod og balay, ay nimo patindugon ang haligi lingkod usa og kwintaha kung naabay ikapaatop o ikapahuman. Amen. Kaya basig igurang Hallelujah. motindog ang haligi, o nya dili mahuman. Ang mga tawo nga makakita magasugod og biay-biay. Amen. So man ang Praise kanang pag-alagad bang Hallelujah. dili tiwason. Praise God, dili mga igsoon appreciation, dili pagdaig, pagpasidungog imong maangkon unya puhon igsoon, pagtamay lang unya. Mo nang og Amen. nakasugod kag Hallelujah. pangalagad, ayaw nag backslide igsoon. Praise Amen. Lord. Amen. Hallelujah. So gikan diha sa may Nursery Bantayan, headed by Pastor Marvin diha, atong batanong pastor. Praise God and bansayang pamilya. Sa ilang solid support, Brother Bobby sa Maricel sa may Tamugong. O Amen. dirita sa may Banban Tabili. Kumusta diha ang ato ang pastor? Amen. Senior Pastor na daw, Pastor Conrado Babor. Mayo nga pagpaminaw ninyo dihang tanan. Amen. Sa akong mga Hallelujah. kapamilya diha dapita. Bisan sa may Pansalagon, naghanta diha ang mga Babor family diha. Mayo nga pagpaminaw. O gikan diha sa may Tabili Banban, ato ang atuon ang atong naasog nga sa pagkakaroon ng atong tigom usab na diha sa family Romano. Brother Tony, Hallelujah. Sister Emelita, sila ilang balay diha mo ato ang pamansamantala igsoon nga tigumanan. O salamat sa family Romano, family Zamora diha. Murag magpinamilyahay gyud tingali na sila diha murag sa Amen. family Zamora Morganda. o Morganda. Amen. Praise God nga nga tuaw nga maglahutay gyud ta tungod kay ang pag-alagad nga nasugdan kun imong biyaan di ka malipay sa ulahing mga adlaw. Amen. Gawas ug imong Hallelujah. lahutayan. Okay? So gikan sa may naasog adto ta sa may Bakong. Then dito sa may Barangay Buntis na diha nga to ang local church sub headed by Pastor Jerel Amado. Amen. Ug, salamat Hallelujah. sa itong magigsunod dito sa ilahang malahutayon usab nga pagpangalagad. Last month, nag-celebrate sila maigsoon sa ilahang ikaunom nga church anniversary. Niya gani maigsoon ang ilahang topic didto. Ang Dios naghatag nato kadasig nga mao poy ato ang dalon diri sa kahanginan karon pastor. Amen. So ang ato ang Hallelujah. ilahang gisangon sa ato didto maigsoon nga topic. Mahimong ang uban nakadungog na niini, labi na ang nakatambong didto sa maong church anniversary, but I'm sure nga dili tanan na didto mo nang ang Dios naghatag og kadasig nga bisan ining orasa karon ato ning sa makausa pa
ipalanog din hina sa atong programa sa radyo. Amen. Amen. So, Hallelujah. let's prepare igsoon atong andamon atong kugalingon aron atong hisgutan sa makausapa. Amen ang pulong sa Ginoo. So gikan sa may Praise bakong Lord. ato ang gitimbayan atong mga igsoon dito sa may Shaton Tubod Church, Pastor Elzito Lebradelia, diha sa may Kabangkalan, Pastor Ladino Labrador, and dito sa may Tubod. Salamat sa dedikasyon o paghurar no ni Igsoon Redentor Sanoy. So gikan ni ni Igsoong LD dito sa may Gita. Amen. Gikan ni Igsoong LD Akaso tungod kay na pa may panglantaong bata nga masinog na pa siya mas labaw pa nga trabaho kumpara sa magpastor. Amen. So focus sa siya eskwela and then diyang nabiyaan may Igsoon ang pangserbisyo nga Pangginoo. So salamat sa dedikasyon ni Igsoong Redentor Sanoy. So Amen. doon na tayo duha ka bag-o duha na ang ato ang Pastor Sanoy dire Pastor no. Amen. Pastor Perfecto Sanoy o si Pastor Redentor Sanoy. Amen. So gikan dito. Amen. Di sa nako kalimtan. Praise God. Ang ato ang mga igsoon nga dito ta nakabisita ganina. Ito sa may Banban Ayungon. Mahimong through Facebook madungog tanila karon. Amen. Usas mga naga-birthday karong adlaw may igsoon tulo ka na celebrant nato dito. Pero usas nag-celebrate gyud nga dili pwede natong absenan Pastor. Amen. Mao ang atong usa sa bag-ong na promote bag-ong nahimong sectional Mac LG Negros evangelist. No, kanawilain si Aladi. Evangelist Ken Endoso. Amen. Dito ta sa iyang belated birthday celebration. Kung tipit sa naman siya ng tao, pero giusan nilang tulo sila kabog ganina dito. Amen. So, Hallelujah. happy birthday or belated happy birthday sa atong evangelist no sa kabatan-on nga madasigon. We're hoping unta maglahutay ta sa pagserbisyo diha sa Ginoo. Ayan sa ato Amen. pong usang evangelist General Moharis diha sa may Kandagbas. Amen. Salamat usab sa ato ang mga igsoon diha, family Moharis, Igsoon Junri and Sister Irlanda. Salamat sa inyong kalipay din inyong mga kabataan, inyong anak magamit usab para sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Nailahig panglantaw ang ginikanan. Pero Praise salamat the kung naay mga ginikanan nga ang panglantaw nga ang ilang anak magamit para sa buluhaton sa Dios. Amen. Hallelujah. So, amo ko'y nalimtan Pastor, Praise ikaw the na lang po sa. Pero sa lipas Pastor Francisco basig na gawas sa kung na ako'y nalimtan o sa iya po nga mga timbayaonon. Ang atong contact number maigsoon 0955-2944-696, 0992-758-0072, and sa ato pong Facebook account mahimo po inyong ma-search igsoon. Ang dili nato ka friend, send lang mog message sa ato ang messenger. Praise God sa Wilbert Gundao Babor. Dalag yun nato na ato ang ngalan Yan. Pastor sa Facebook, Hallelujah. sa personal. Dili yun nato na ginibalintong Praise Lord. balintongon na di na takaila silingan ra di ay. Amen. Lahi nag mga Hallelujah. ngalan giininsik na. Sa inyong igsoon kuan gyud nga ato diha nga kanang pangalan dayag ayo Wilbert Gundao Babor. Amen. So mayong pagpaminaw sa akong mama diya sa may himukdungon, Mama Benelda uban ni Manong Talino, ug sa akong mga kabaнаyan usab Gundao family sa may bunga-bunga, Dayonan family, mayong gabi usab niyo dihang tanan sa may bunga-bunga, Babor family, Amado family, mayong gabi ninyong tanan. Pastor Francisco, sa imuha nga mga mensahe. Amen. Daghang salamat Pastor sa kahigayunan ug labos sa tanan sa atong buhi nga Dios na may pinakasentro ug may hinungdan nga niya ta karon. Amen. Kay mga igsoon diha sa Ginoo, ako nga gitimbaya kung kinsa ang angay nga pagkatimbayaon nga diha. Hallelujah sa mga Hallelujah sa paghigugma labos sa tanan sa atong buhi nga Dios. Ang pagsugod sa Ginoo. Kay mga igsoon, mong gitimbaya unang una, tibok na ako nga panimalay. Mapikas kinabuhi si Resusan, bansa mo nga upat ka bug anak na paminausap, nagaatang bisan pa ning programa ang dalan sa pagkabalaan. O sa duha namo ka anak nga nagtuon usab sa pulong si Ginoo. Salamat Pastor sa paggiya labi na sa mga kabataan nga dinadoy kalipay usab sa pagpatudlo, alalo sa pagpatulid sa pulong sa Dios. Kay sa tanan nga mga kaigsuunan bisan padapit sa kapipinis sa tanang mga members dia, daghang salamat ninyo may suon sa inyo nga makanunayon o malipayon nga nagatang bisan pa sa suporta
Nini nga mga buluhaton, ang programa, ang dalan sa pagkabalaan, hinaot nga malipayon mo diha arong tanan. Hallelujah, LA Department, Children Department, Men's Department. Salamat sa inyo nga makanunayon o malipayon, bisan pa ng mga buluhaton, bisan sa mga pag-ampo, o sa ginaka manungdanon, importante, o sa kasuporta, labaw sa tanan, diha sa mga pag-ampo, sa pagtinabangay. Aron singon ni ana, mahimong magbabungahon, magmalambuon ang atuang pagtuo diha sa Ginoo. Sa tanang mga kasilinganan, sa tanan ng mga pamilya, bisan pa sa mga pagumangkon or mga igsuon, naot nga di paulahi ang tanan. Ako mga paghangyo o pagtimbaya niyong tanan, naot nga adto na pay mga panahon nga di nako pag-chance nga atong matagaag higayon ang ato ang pagka mainiton nga mga pangalagad sa Ginoo. Amen. Hinaot unta nga sa dili pa ta mga tulo igsoon nga mahimo nato nga ron ang pulong si Ginoo atong matagaang dakong panahon o higayon sa atong kinabuhi. Yes. Sa ni ka importante, hallelujah nga diin samtang may panahon pa o doon na pagigamit ang Ginoo igsoon. Hallelujah nga diin mahimong maluwas ta. Amen. Dalaygon ang buhi nga Dios. Amen. Daghang salamat, Pastor. Amen. Sa mato Megson, ang ato ang kauban karon sa buhat. Hallelujah, Pastor Praise Francisco. the Lord. Alang sa iyo sab nga mga pagtimbaya o may mong doon tay daghang yung pagatimbaya nun, Pastor. Amen. So, tungod kay kining maong Huwebes ug hangtod sa pagtapos nining bulana, nakadesinyo na gyud siya nga para na gyud sa mga pag-encourage, para na sa mga palig-on sa matag usa nga gusto nga moadto sa gisaad sa Ginoo. Amen. Amen. So, Praise sa the Lord. Megson, ato'y pahaluna atong kugalingon diha sa pagmamalandong sa pulong sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon gaganina, ang ato ang pagasaluan karon igsoon diri sa atong pagpanag-uban, mahimong aton aning gipalanog dito sa church anniversary nato sa may Bakong. Ani atong Oktubre 22. Amen. Ug ang uban nga didto nakatambong, mahimong ilan na kining nadunggan. Pero nakasiguro ko, mahimong nadunggan na nila ang mga topic or ang tema, pero mahimong dunay kausaban sa pag-deliver nining orasa. Amen. Apan bisan pa mag-usab-usab ang pag-deliver, labi pa nga lahi man gud na sa pulpito, pastor, nata diri galingkod man gud ta. Pero mituog yun ta, pastor, nga kining mga pulong nga bisan og lahi-lahi na ang mga pagtimpla niini, pero Amen. muhatod lang gihapon ni siya maigsoon og kabulahanan alang sa mga tao nga mosagop niini. Amen. Hallelujah. Diri ta magpanukad mga igsoon sa libro sa Josue. Josue kapitulo 1, bersikulo 9. Boni ato ang himuong pundasyon sa ato ang paghisgutan karon. Samtang Pastor Francisco andam na sa pagbasa atong ihatag niyang panahon. Amen. Ang pulong sa Ginoo Megson, nagaingon ang pulong sa Dios. Wala ko ba ikaw sugua? Yes, amen. Magmakusganon ka og magmaisog. Ayaw pagkahadlok og dili ka magkaluya. Kay ang Ginoo nga imong Dios magauban kanimo bisan asa ikaw paingon. Amen. Subuna kog basa igsoon matud pa sa Josue kapitulo 1 bersikulo 9. Wala ko ba ikaw sugua? Magmakusganon ka og magmaisog. Ayaw pagkahadlok og dili ka magmaluya. Kay ang Ginoo nga imong Dios magauban kanimo bisan asa ikaw paingon. Amen. Ang atong topic karon Megson, ato lang ilisan ning usas mga nahimong hiding niini. Amen. Ato na siya nga tawagon ning sunog, God will never abandon you. Amen. God will never abandon you. Nga kung sa atong pinulungan igsoon, ang Dios dili gayod mo abandonar nimo. Igsoon. Amen. Hallelujah. Ang Dios dili gayod. Hallelujah mo abandono kanimo nga naminaw karon. Amen. Kinsa dili mo abandono? Ang Dios. Amen. Ngano? Nga ang Dios lamang
Tungod kay posible nga ang tao pwedeng mag-abandonar sa ato igsoon. In other words, ang abandon pwede siyang tawagon nato reject. Praise God. Hallelujah. Rejection. Pwedeng i-reject ka sa tao. Pwedeng i-abandono ka sa tao. Pero diha sa Dios igsoon, amen, dili ka niya i-abandono. Amen. Hallelujah. Apan gusto lang namo igsoon nga inyong masayran. Gusto lang namo nga atong masayran sa makausapa. Nga kining maong tima igsoon, usa kini siya kakasinatian sa tinuod nga Kristohanon. Amen. Hallelujah. Ang makahimo lamang sa pagsulti nga ang Dios dili gayud mo abandono. Ang makahimo lamang gayud sa pagdeklarar nga ang Dios dili gayud mo reject kanimo. Amen. Amen. Ikaw nga nagmatinud-anon sa pagpangalagad. Apan suginlan mo namo ning takna. Pag dili ka magmatinud-anon, igsoon ayaw pagdahom nga dili ka iabandono sa Dios. Ayaw pagdahom nga dili ka i-reject sa Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ako ning nakita, pastor, din kining maong topic, it's about the experience of the real Christian. Amen. Kung Praise saan the Lord. siya ka-experience or kasinatian sa Kristuhanon nga tinuod. Amen. Hallelujah. Hallelujah. But before ni Ana, gusto nato maigsoon nga masabtan, praise God, og unsa kining gitawag og abandon. Amen. Kining word abandon, pastor, pwedeng mabinisaya na lang, no? Ang Praise the abandon, pun-ani mo Abandono. abandono. Og sigurado taigson, basta abandono gani, dili gyud na gihatagag maayong pagtagal. Amen. Basta Hallelujah. abandono gani igsoon, giabandonar, gipaliwala na gyud na subuot. Wala na gyud na say kwenta, basta abandonohon na gani. Praise God. Hallelujah. Atong gisusi igsoon ug unsay kahulugan ni ining gitawag og abandon. Ang abandon kung imong tan-awon sa usas mga dictionary gitawag siya to withdraw support, protection or help. Withdraw support, protection or help. Unsa man na sa Bisaya igsoon. Kuhaon ang suporta, panalipod ug tabang. Amen. Hallelujah. Napasabot kung ang usa ka butang o usa ka tawo iabandono na siya, dili na siya maka-avail og suporta. Dili na siya makatagamtam og panalipod. Dili na Amen. pud siya katagamtam og tabang. Praise God. Hallelujah. Basta abandono na gani, pastor. Amen. Basta Hallelujah. ang usa ka butang, usa ka tawo ideklarar na gani siya abandon. Napasabot, dili na siya masuportahan, dili na siya maproteksyonan, o dili na po siya matabangan. Ingon ana ang kahulugan sa pulong abandon. Amen. Gawas pa gyud ni ana, doon na pa'y dugang kahulugan ang gitawag og abandon. Ang abandon, the other meaning, gitawag siya to cease from maintaining, practicing, or using. Nga kung sa atong pinulungan, gitawag ni siya pag-undang sa pagmintinar, sa paggamit, o pagbansay, Amen. practicing Hallelujah. or using. Undangon na, cease. Mura ka na bang gitawag ba sa masundalog? Ceasefire. Pag yung nag-ceasefire, pasabot undang nagpabuto. Amen. So, Hallelujah. the word cease, in other words, pwede siya tawag na ito, stop. Amen. Hallelujah. Stop maintaining, practicing, or using. Once nga usa ka butang o usa ka tawo, maabandonar na gani, dili na siya mintinahon nimo, dili na, wala na yung maintenance niya. Praise God. Sama sa Hallelujah. usa ka motor o usa ka sakyanan, o i-abandono gani na, dili na mo na siya palitas iyang mga maintenance. Di natin manon. Binati manon! Amen. Or Hallelujah. practicing, usain practicing, pagbansay. Sama sa usa ka magdudula. Kung dili na gani na siya hatagan og panahon or i-abandono na gani siya, that means di na siya hatagag panahon nga magbansay-bansay pa. Ano, di na Praise siya God. pwede ma-appeal Hallelujah. pa. Amen. Sunod igsoon, to cease or to stop from using. Dili na kagamiton. So once nga ang tao or butang i-declared na siya igsoon og abandon, dili na siya pagagamiton. Amen. Hallelujah. Hallelujah! So imo makita igsoon nga
sa panahon nga doon na na'y deklarasyon nga abandonment, ang mahitabo di igsoon, dili na kagamiton, dili na kapabansay-bansayon, wala na'y maintaining sa imo, wala na'y maintenance, and wala na po'y suporta, wala na'y protection, or wala na'y tabang. Praise God. Hallelujah. Klaro na kayo, pastor, basta abandon gani. Amen. Basta iabandonar na gani. Hallelujah. Napasabot, di na ginaangay gamiton. Amen. Hallelujah. Pero ang atong tema karong gabi una, igsoon, nagahisgot na, God will never abandon you. Amen. Ang Diyos, dili mo abandono. But I believe this kind of topic, igsoon, is an optional topic. Amen. Usa siya Hallelujah. ka-optional. Nga dapat butangan nato nig letter and word nga if. Praise the God will never abandon you if. Lord. Amen. Hallelujah. Kaysa ako nang giingon ganina, pastor, usa ni siya ka-experience, kasinatian sa usa ka tinuod nga Kristohanon, nga kun sa iyang pagkatinuod nga Kristohanon nangalagad siyang matinud-anon, Yes, dili niya Lord. masinati nga iabandono siya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise. Hallelujah. So God will never abandon you if, ato lang butangan og if. Amen. Ang Dios dili mo abandono nimo kun. Hallelujah. Kung atong tan-awon mga igsoon ang atong key verse sa Josue kapitulo 1, versikulo 9, nagapanghimadood, even nga dili ka iabandono sa Ginoo kung ikaw magpabilin nga makusganon. Amen. Hallelujah. Siniguro gyud na. Praise the Lord. Amen. Pero gani igsoon sa imong pagpangalagad, kung ikaw, hallelujah, magmaluyahon. Hallelujah. Wala na'y saad igsoon. Amen. Praise God nga atimanon pakas Ginoo. Amen. Yes, Kingano hallelujah. sumala sa atong key verse igsoon. Praise God, atong makita dire nga ang Dios nagasaad ngadto kang Josue nga siya mo uban bisag asa mo ato sa si Josue, bisan asa mo padulong si Josue, ang Dios nagsaad nga siya magauban. Unsay kondisyon, pastor? Pag imong basahon ang unang linya, dili lamang unta mahitabo nga si Josue magmaluyahon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O dili unsa? Matod pa, wala ko ba ikaw sugua magmakusganon ka? Amen. Gawas sa magmakusganon, unsa pa? Praise God, magmaisog ka. Ayaw kahadlok. Gawas sa pagmaisog ka. Praise God, ayaw pagkahadlok. Amen. Hallelujah. Dili ka magmaluya. Amen. Muna siya'y mahimong outcome igsoon. Dili ka iabandonos Ginoo. Basta magmakusganon, dili ka magmaluyahon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Masay sumpay. Kaya ako, ang Ginoo nga imong Dios, magauban kanimo. Dunay upat diri pastor nga gimensyon. Amen. Nga mao'y mahimong rason nga sa panahon ni Josue, ang Dios dili maabandono sa iyaha. Amen. Dunay upat ka rason nga ang alagad sa Dios dili iabandonar sa Ginoo. Amen. Unang rason, basta magmakusganon ka lang igsoon. Amen. Ikaduhang rason, basta magmaisugon ka lang igsoon. Praise Ikatulong rason, basta dili ka lang maghadlok-hadlok sa imong panaw sa pagpangalagad. Amen. Ikapat Hallelujah. na rason, dili ka lang magluya-luya sa pag-alagad igsoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Dili ka Hallelujah. iabandonos Ginoo. That's why, kining maong topic igsoon, I believe that this is an optional topic. Amen. God will never abandon if. Praise Butangan the Lord. nato ni siya. Hallelujah. If. Butangan nato kun. Dili ka tinuod, pastor, iabandonar sa Ginoo. Amen. Pero, sa Biblia ba, pastor, wala ba'y gipang abandono ang Dios? Sultian mo na mo ning taknaa, igsoon. Hallelujah.
Ayaw pagsalig nga ang atong tima nining gabiuna, ang Dios dili mo abandonon nato. Amen. Hallelujah. Amen. Kay suginlan mo na mo igsoon. Dunay mga katawhan sa Biblia nga ang Dios mi abandono. Amen. Hallelujah. Dunay mga katawhan sa Biblia nga gitalikdan sa Dios. Dunay mga katawhan sa Biblia, amen, nga gitugyan sa Dios ngadtos kaaway. Hallelujah. Hallelujah. Giabandono sila, pastor. Amen. Praise the Lord. Mabasa nato una. Números 14 versikulo 43. Mabasa nimo diha igsoon. Números 14 versikulo 43. Nga diin ang Dios makamaong mo abandonar sa mga katawhan. Gawas lang kung ikaw, amen, parihang ni Josue kay dili ka niya iabandonar. Apan kung pariha ka ni ining mga Israelinon, nga matod pa sa Números 14:43. Pakibasa, pastor. Amen. Hallelujah. Números 14. 43. Amen. Dayon ang pulong si Ginoo. Kay ang Amerikanon, og ang Kanaanhon, anaa sa tubangan ninyo, og mga pukan kamo sa espada, Amen. tungod kay mitalikod kamo gikan sa pagsunod sa Ginoo. Sumpay. Busa ang Ginoo dili magauban kaninyo. Hallelujah. Amen. Amen. Ang sa ingon, ang espada, anaa, bato kaninyo. Amen. Ang espada, ang Hallelujah. katalagman, anaa sa inyong taliwala, o kamo mga pukan sa espada. Unsay rason, pastor? Tungod kay kining maong mga katawhan. Hallelujah. Mitalikod gikan sa pagsunod sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise So the Lord. ikaw karong naminaw diha, dili ka iabandonar sa Dios basta di ka mo talikod sa pagsunod sa Ginoo. Amen. Apan sa oras nga Hallelujah. mo talikod gani ka higala gigson. Sa oras nga dili ka mo sunod sa kabubuton sa Dios. Sa oras nga imong palingog-lingugan ang pulong sa Ginoo. Amen, karong panahon na mahimong hayahay pa ka. Apan moabot unya ang panahon nga iabandono ka sa Dios didto sa linawong kalayo. Praise God. Wala nga mong panawagan nining orasa sa kagabion. Gikan pa ni atong 2016 nagsugod ang programang ang dalan sa pagkabalaan. Amen. Walay puas, hallelujah, wala puli sa pag-awhag sa mga katawhan. Nga dili tagtipas-tipas igsoon sa pagpangalagad. Yes, Lord. Wala Amen. may kapuol igsoon, hallelujah, sa pag-awhag sa matagusa. Nga dili ta mo talikod sa pagsunod sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ay sa oras mo talikod ta, pastor, gikan sa atong pagsunod sa Ginoo. Amen. Dunay Hallelujah. espada nga mupukan ug mulaglag ngadtos mga katawhan nga motalikod gikan sa pagsunod sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Unang delikado kaayo kun motalikod ka. Amen. Delikado kaayo kun musibog ka. Delikado kaayo kung Dios mo imong talikdan. Amen. Hallelujah. Bintaha la grupo mo'y talikdan nimo igsoon. Hallelujah, dunay uban naguol aning akong wali, pastor. Amen. Hallelujah, kay Hallelujah. ginadasig ko no nato ilang membro nga biyaan ilahang grupo. Praise God. Praise God. Tinuod man sad na Hallelujah. igsoon, daghan mga membro karon diha nga murag respeto na lamang ng simba-simba. Amen. Respeto na lang kay nakautang sa pastor, nakautang sa kauban, maikog kang mubiya kay ngano tungod sa utang, pero wala na'y kalipay igsoon, respeto na lamang ng sulod-sulod ug simbahan. Praise God. Hallelujah. Sa makausap pa igsoon, there is amo ang programa. Bisan karon na MacLGC dihang nagpaminaw. Amen. Hinaot nga ni sulod ka sa simbahan, dili tungod kay nagrespeto ka na lang anang imong pastor or nagrespeto ka na lang sa imong mga kauban. Amen. Hinaot mi sulod kag simbahan kay una nimong girespeto ang Dios. Amen. Praise the Lord. Dunay uban niya ay tungod na lang sa kaikog. Labi nag amen. Natagaan atong nakalabayng tuig. Praise God. Hallelujah. Ay, maikog naming mobiya, Brad. Dako magud silang tabang, sila'y nakasalbar atong tinggutom. So, masabot nato nga nagtigom ka na lang, nagsimba ka na lang tungod sa respeto, Tungod sa hatag. tungod sa hatag. Salamat na lang po igsoon og tungod sa hatag makakat-on po kag pangalagad nga tinud-anay.
Amen. Pero- Hallelujah. Tungod sa hatag, nagrespeto ka na lang, lahi man ko ng respeto ka ng tinud-anay yung pagpangalagad. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Igsoon, naning orasa sa makausapa. Among gipanawagan. Atong makaigsuunan nga nanay mga pagduha-duha. Pangita mog simbahan. Una may taga Mak-LGC nga duha-duha aning grupuha. Pangitag simbahan nimo igsoon nga dili na ka magduha-duha. Amen. Hallelujah. Wa kay kalipay nga mosulod og simbahan. Wala na dawatas Ginoo. Amen. Hallelujah. Labinag ang imo ang pagsulod og simbahan tungod lang sa tao. Unsa man dining atong pagsimba pang tao ni pastor. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Musulod ang simbahan tungod nas Ginoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Unang dining orasa di nato mapugnan pastor. Yes, Lord. Ang Hallelujah. Panginoon. Bahala og mobiya ka. Bahalag talikdan kag tao. Bahalag mobiya ka sa tao. Basta di ka mobiya sa Dios. Basta dili ka talikdan sa Dios. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Matod ba ni Haring David sa Salmo 100 versikulo 2? Sa kalipay panag-alagad kamo sa Ginoo. Amen. Serve the Lord with gladness. Kung nangalagad ka lang, kung wala na kay kalipay di Igsoon, dili na gidawat sa Dios. Sorry, dili mi judgmental dire pero gasulti lang mis labing tinuod Igsoon. Amen. Hallelujah nga nag-alagad ka na lang tungod sa tao. Mo na siya gitawag og pag-alagad nga matod pa ni Pablo, pag-alagad nga linigoy nga magapahimuot sa tao. Amen. Hallelujah. Dapat ang pag-alagad nga atong buhaton, pag-alagad nga matinud-anon dito sa Dios mismo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Balikan nato Igsoon. Dili ba kaantigong mo abandonar ang Dios? Basig magunahon mo haninduta sa tima ni Pastor Babor, ninduta sa programa, ninduta sa ilang hisgutan. God will never abandon you. Pero Igsoon ayo kalimot na anay F nga sumpay. Amen. Ang Dios dili mo abandono nimo kun pariha kang huswi. Amen. Pero pariha ka ni ining mga Israelinon nga mitalikod. Wala mo sunod sa kabubuton sa Dios. Hinuno ang ilang gisunod, ang ilang kaugalingong kagustuhan. Dunay espada nga gibutang aron mupukan. Kaya matod pa sa maong bersikulo pastor unsa na? Hallelujah. Tungod kay mitalikod kamo gikan sa pagsunod sa Ginoo, busa ang Ginoo dili magauban kaninyo. Amen. Hallelujah. Pagkapaita igsoon ka ng dili nakaubanan sa Dios. Pinakadelikadong bahin sa kinabuhi ka ng dili nakaubanan sa Dios. Amen. Hallelujah. Yan bitaw nila COVID igsoon delikado. Sige. Mo man po'y pagsabot sa uban. Delikado, tugutan ta, delikado. Pero sugin lang ta mo igsoon ning orasa. Ang pinakadelikado kanang dili nakaubanan sa Dios. Biyaan na sino. Kanang talikdan na ka sa Dios, kanang biyaan na ka sa Dios. Amen. Hallelujah. Bantay ka ni Samson bitaw pastor. Amen. Si Samson sa dihang naa pa ang Dios nagpakig-uban niya. Kanunay siyang nagmadaogon. Praise the Lord. Aban sa Amen. oras nga ang Dios mitalikod. Niadtong hugadaa si Samson nadakpan sa mga Pilistihanon. Amen. Hallelujah. Gawas na nadakpan, gibutaan pagyod si Samson. Praise God. Hallelujah. Munay gidangatan ni Samson tungod kay ang Dios mitalikod na niya. Amen. Gawas ni Samson igsoon. Atong tan-awon arita sa dugang pagpanghimatuod nga ang Dios kabalo baya pud eng mo abandono. Basta Amen. dili ka mo sunod niya. Unang Samuel 15:26. Mabasa nato diri igsoon ang kaagi sa usa ka alagad nga nagmasinugtanon. Amen. Pero ang nakaapan lang sa pagkamasinugtanon niya kay dili kumplito. Amen. So kining pagsugot igsoon nga dili kumplito, dili malipay ang Dios.
Amen. Hallelujah. Unang Samuel 15:26. Saan, Pastor? Basa please. Og si Samuel miingon kang Saul, ako dili na mo balik uban kanimo, Aha. kay ikaw nagsalikway sa pulong sa Ginoo. Og ang Ginoo nagsalikway kanimo gikan sa paghari ibabaw sa Israel. Hallelujah. At sa sumpay zon, praise God. Hallelujah nga ang Dios matod pa ni Samuel. Praise God. Ato tanaw ni. Kay ikaw nagasalikway sa pulong sa Dios, ang Dios nagsalikway kanimo gikan sa paghari ibabaw sa Israel. Amen. Diri nimo makita maigsoon kaagi ni siya ni Saul. Kini si Saul usa kay gayon ni ana kun imong basahon ang context. Gisugo sa Ginoo aron hutdog patay ang mga Amalekanhon. Karaan kayo ni nga sugilanon igsoon. Amen. Hallelujah. Gisugo sa Dios si Saul nga hutdon og patay ang mga Amalekanon, dili lamang tao kundi hasta pa mga kahayupan. Karnero, baka, kamilyo, mga katawhan, bata ngadto sa tigulang, ipahurot og papatay sa Ginoo. Amen. Tuod man si Samuel, si Saul, milakaw. Milakaw si Saul ug iyang gisulong ang mga Amalekanhon ug tuod iyang gipangpatay. Kung dili nimo uting kayon, makaingon ka nga nagmagsinugtanon si Saul. Praise God. Hallelujah. Pero pag imong uting kayon igsoon, dunay pagsupak nga gihimo si Saul. Ang sulti sa Dios, hutda pagpatay. Tao o hayupan, hutda og patay. Apan, si Saul, mituman nga dili kompleto pinaagi sa pagpatay. Amen. Sa mga niwang nga mga kahayupan. Apan ang mga tambok nga mga kahayupan, pastor, Amen. gilain. Hallelujah. Kay tungod sa rason nga ako ning ihalad o amo ning ihalad sa Ginoo. Praise God. Amen. Mura pug nindot, murag correct ba pud nga pagka plano? Kay ang intensyon ihalad mas Ginoo. Praise God. Sultian ti Hallelujah. kaigsoon, bisan pag nindot ng imong plano, pero dili mao'y unang sugyot sa Dios, dili mao'y unang sugo sa Dios, ang Dios wa gikalipay. Amen. Ang Dios wa gikahimuot igsoon. Matod pas Dios hutdag patay. Hallelujah. Mabasa nimo na sa 15 versikulo 3. Matod pas Ginoo sa lakaw ug hampaka si Amalek ug hutda paglaglag ang tanan nya anaa kanila ug ayaw pagpagawasa kun dili patya ang lalaki ug babay, bata ug masuso, baka, karnero, kamilyo ug asno. Amen. Hallelujah. Ug tuod gipang patay ni Saul. Pero ang gipatay ang katulang mga niwang nga mga kahayupan. Mga katawhan gipang patay pero gibuhi, gidakop nga buhi ang ilang hari nga mao si Agag. Hallelujah. Diya nimo makita usab igsoon nga naminaw karon nga ang tao na aginindot bayang plano. Amen. Pero kung ang atong mga nindot nga plano og dili na maoy kabubuton sa Dios, ang Dios dili gihapon mahimuot ni anak. Amen. Hallelujah. Kumusta man ang imong mga plano karon, di kahimutan ba sa Dios? Hallelujah. So niyadtong panahon na si Saul nakadawat siya og mga pagsudya. Una sa Dios, ikaduha ngadto sa alagad sa Dios nga mao si Samuel. Gisudyaan ni Samuel si Saul. Nganong nagmasukihon ka? Amen. Hallelujah. Nganong misukol ka sa sugo sa Dios? Nganong misukwahi ka? Di ba ang sugo sa Dios hutdon imong patay? Nganong imong gibuhi ng uban di ang mga hayupan? Praise God. Hallelujah. Hallelujah.
Versikulo 23. Matod pa ni Samuel ang pagsukol samara sa sala sa lumay. O ang pagkagahi sa kasing-kasing samara sa pagdiwata. Amen. Pag-alagad sa mga Hallelujah. Diyos-Diyos. Tungod kay imong gisalikway ang pulong sa Dios, siya usab magasalikway kanimo gikan sa pagkahari. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Makapangutana ka, asabay sayop ani. E di ba gipang patay man unta ni Saul. Ang sayop igsoon mo ni. Dili kumplito nga pagtuman. Amen. Mituman si Saul pero dili kumplito. Amen. Usa kay gayon ana, last year, kung di ko nakalimot igsoon atong gisgutan. Usa ka bulan natong discussion dinhi sa ato ang programa ang dalan sa pagkabalaan. Ang topic nato nga compromising. Amen. Si Saul, usa siya sa mga compromiser igsoon. Amen. Iyang giuyunan ang sugyot sa mga tao, iyang giuyunan ang iyang kagustuhan. Ug wala niya kumplituha pag-uyon ang kagustuhan sa Dios. Praise God. Hallelujah. Sultihan mo namo nining oras sa igsoon. Madod pa ni Apostol Santiago, Kapitulo 2, versikulo 10. Kung natuman nimo ang uban, apan nakalapas kas usa, nagmalinapason ka sa tanan. Amen. Hallelujah. Pag sa eskwelahan, pastor, ang estudyante makakuhag 99% doon sa tinuod valedictorian ni siya. Amen. Hallelujah. Makakuhag 95, nindot ta naggrado igsoon, 98, 99. Wow, napakadindot kung arikas evaluation sa secular knowledge igsoon. Maayo kayog utok ang maong bata basta kay makakuhag 99. Labi Amen. nag-perfect yun, Hallelujah. praise the Lord. Pero pag dito sa Ginoo igsoon, pag 99%, wala ang 1% para mahimong 100% ang mahitabo. Back subject ka igsoon. Hagbong. Amen. Hallelujah. Hagbong. Munang niining panahona ang Dios nagsalikway kang Saul, nag-abandono kang Saul. Amen. Tungod kay si Saul wala magkumplito pagsunod sa tingog sa Dios. Munang kung naamang kay pag-alagad karon igsoon, ayaw nag-i-50-50, ayaw Amen. nag-i-60-60, 70, 80, 90, himuan na paning kamuti nga mahimo ng 100% at tubangan sa Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nang nasa libros Daniel Kapitulo 2, na dito mabasa kung ako masayop nga, gitimbang ka, Amen. pero ang nahitabo, ito tanawon ni Maigsoon, gitimbang pero pagtanaw pastor, unsa? Kulang. Kulang. Hallelujah. Pasensya na Igsoon tungkol sa Kapitulo 5. Mabasa nato di Igsoon 27. Amen. Agitimbang unya. Likas 25. Ano na sa 27 pastor? Basa paliw. Daniel 5:27. Amen. Kikil ikaw ginatimbang diha sa timbangan og nakita nga kulangan. Oh, kana. Amen. Na pag-abot sa timbangay ay nakitang kulang. Amen. Praise the Lord. So lang mga adlaw igsoon. Posible nga atong mga binuhatan pagatimbangon. Amen. Hallelujah. Ipagtimbang dito kulang man eh. Nagsugot man unta pero kaputol raman, wa man kumplito ha. Majus nun usahay. Makarnero usahay, mausahay pud makanding man sab. Praise God. Di kita kalimot anang sambingaya igsoon ha sa Mateo Kapitulo 25. Amen. Hallelujah. Nagailog kining mga relihiyon karon og patuo igsoon nga kami ginsakto kanang uban niya kanang apostolic di gyud na insakto. Hinukmanay tamas ginhawa sa pakadagan sa mga relihiyon igsoon pero timan inang Mateo 25. Praise God, moabot ang panahon nga ang atong Dios mahimong daw samas magbalantay sa kahayupan nga iharang lainon Kandi karnero. ang kanding aris iyang wala, ang makarniro aris iyang tuo. Amen. Hallelujah. Ya mag-uol man pod mo ug moingon mi nga kami rang mak-LCC mo'y karniro. Amen.
Hallelujah. Nang kami diri igsoon. Hallelujah. Di wagad may lakas loob nga mo declare nga kami rang mak-LCC. Ngano? Ay nay dagang mak-LCC dihang di pud malangit oy. Dili karnero. Di mo karnero, makarnero man pug mo simba ini gawas pud di naman. Para po kandi. Muro naman pug kanding. Hallelujah. Binigsod simbahan, karnero. Pero ini gawas igsoon. Aw. Di na pud nimo ma ilahan nga karnero pa. Nang tingali, vice versa ra pud ni. Di Amen. ako sa inyong grupo igsoon, ayaw po mo paniguro diha, kamutanan dihang, kung saan ang grupo ha, mga langit po no? Amen. Munang isig paning kamot ta igsoon. Praise the Lord. Kadali pastor, Hallelujah. ning kamot po ta nga, di ta mahimong, kanang gitawag og dispatcher. Amen. Dispatcher, magsig pangapayod, li na mo, kay manglarga na ta. Pagkahuman na bilin, Pagkahuman, paglarga sa tiyanan, nabilin. paglaragahan, So, ikaw ba? kayo na igsoon ha, kita mga magwali. Man. Praise God, ato ang pingan, ato ang tinguhaon. Unta, atay panglantaw ng kining mga magwali, labi na yung mga apostolik, unta, magkahiusan eh. Yes, hallelujah. Ambot Man. mahitabo ba? Praise God, panglantaw lang na sa inyong ubos nga igsoon, diha igsoon. Ambot, supak ba mo ana? Muna'y pangutanag malawas pa. Hallelujah. Ambot pag malawas. Kasi mahimuot ko, pastor, mamalandong ba? Amen. Mahimuot ko, usahay, nga, mutulo akong mga luha Yes, sa hallelujah. pagpamalandong. Labi nag mutanaw ko sa ako ang mga nabuhat. Ginoo, takos na bani nga imong Hallelujah. gantihan. Takos na baning akong nabuhat, Ginoo, nga pag-abot sa tinimbangay unya puhon, dili ko mahukman sa silot. Amen. Hallelujah. Naigsoon ka mong naminaw ron diha. Amen. Mahimong i-reject ka sa Praise, tao. Hallelujah. Mahimong iabandono ka sa tao. Pero ayaw kalimot, basta magpanariha ka lang ni Josue. Basta pariha lamang ta ni Josue nga dili ta magmaluyahon, dinanglan dili ta magtinalawan, kung dili magmakusganon, magmaisugon, o dili ta magmahadlokon. Ang Dios nagsaad nga dili ka nako iabandona. Amen. Hallelujah. Maura man yung pagka-istorya tingali pastor no. Kaling ang Amen. ingon diri sa Josue Praise uno the no Lord. bi, bisag asa ka mo adto ako maguban. Yung Amen. sa day na nato pagsabot. Ay, sa common sense na lang, nga ubanan ka sa Dios, napasabot, dili ka niya iabandono. Amen. Hallelujah. Hallelujah, bisag asa ka mo adto. Dili tugis kalautan. Dili ka itugyan sa kalautan. Dili ka Yes, niya iabandono. Ngano? Tungod kay ikaw nagmakusganon. Amen. Tungod kay ikaw nagmaisugon. Amen. Praise the Lord. Ay mong makita ning kasaysayan sa pagkamaisugon, pastor? Hinumduman nato tong tulo ka buok tao ba? Amen. Hallelujah. Tingali, matausan nato, kailan na gid aning tulo ka buok? Amen. Nga nagmaisugon sila. May namduman nato, bisan sa gipot nga oras, pero amo kining labas sa mga panumduman ang tulo ka mga katawhan. Amen. Nawag yun sila Hallelujah. italaw-talaw igsoon. Nagmaisugon yun sila, bisan pa mga igsoon sa ilang paghimo og nagkahulugan og kamatayon. Amen. Kung saan Hallelujah. gibuhat nila. Sa mga kasaysayan atong makita di sa libro sa Daniel, Amen. nga din dunay decree maigsoon o pamalaod nga gipakanaog niadtong panahon na nga ang tanan kinahanglang muyukbo sa maong larawan. Inigtingog sa mga musical instruments. Inigtingog sa mga tulunggon. Dapat ang tanan muyukbo Praise God. sa maong Hallelujah. larawan o ribulto igsoon. Hallelujah. Tuod man, naningog. Yukbo ay ang tanan. Apan, na itulong nagpabilin igsoon. Amen. Hallelujah. Maisugon si Shadrach, Meshach, Abednego. Nakinsa igsoon, may barog. Amen. Bisag nasayod na sila sa mahimong resulta sa ilang pagsupak sa maong pamalaod. Gitagaag chance. Giduol sila, giingnan sila, nasayod ba mo? Nga, sa panahong dili mo muyokbo, Amen. naayhudno Hallelujah. ditong giandam. Naayhudno nga dito isugba, ikrimit ka dito. Praise God. Hallelujah. Matod pa mga igsoon ni Shadrach, Meshach, Abednego, mahal ngari. Bisan pa ang among Ginoo nga gialagaran og dili mo laban namo.
Bisan pa ang Ginoo sa kaitasan og dili man mutabang namo, dili mahitabo nga kami muyukbo ni anang imong larawan nga gihimo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagmaisugon si Sadrak, Misak, Abednego, igsoon. Amen. Saad sa Dios nga basta magmaisugon ka lang, ubanan ka niya bisag asa. Amen. Hallelujah. Tuod, sumala sa kasaysayan, ay gipanghulog sila maigsoon. May order ang hari nga, sige ang hudno, inita ninyo, sugnurin ninyo maayo nga kanang ang kainiton, mahimo siyang 7 kapilo. Amen. Ang Hallelujah. kasaysayan nagatug-an maigsoon, nga gipangsakwat silang Sadrak, Misak, Abednego o gisugba. Apan ang nangamatay igsoon, mao ang nangagsakwat. Amen. Tungod Hallelujah. sa kainit. Apan ang gipangsugba. Amen. Nagalakaw-lakaw lang didto mga igsoon taliwala sa hudno. Amen. Hug ang Hallelujah. katingalahan igsoon kay unta tulo lamang kabuok. Amen. Ang gipangsugba. Apan nakita sa kadaghanan mismo ang hari nakakita nga dili na tulo ang naglakaw-lakaw dito sa hudno kundi 4 na kabuok. Amen. Hallelujah. Nganong naupat naman matod pa sa panguna-una sa hari, nganong naupat naman nga tulo raman ta to kabuok. Amen. Hallelujah. So ginlan mo namo nining orasos sa kagabion ni Higalag igsoon. Yes, Ang Dios nga hallelujah. nagsaa dinhi sa libro sa Josue Kapitulo 1. Amen. Mausab ang Dios. Ang Dios ni Josue, mausab ang Dios ni Sadrak, Misak, Abednego. Amen. Ang Dios nga nagsaad nga kang Josue nga ubanan bisag asa mo adto. Nagauban usab nga kang Sadrak, Misak ug Abednego. Tungod kay si Sadrak, Misak, Abednego nagmaisugon sila sa ilang pag-ila ug pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. And so ginlan mo namo nining orasa sa kagabion. Ang Dios ni Josue. Ang Dios ni Sadrak, Misak, Abednego nga nag-uban kanila. Mao gihapon kining Dios nga atong gialagaran karon. Usa ka Dios nga dili motugot nga maabandono ang mga katawhan nga nagmatinud-anon. Amen. Usa ka Dios nga dili mo talikod. Basta ang maong mga katawan dili usab mo talikod sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Na ikaw karon igsoon kitang tanan nga naminaw, nakabasa sa pulong sa Dios. Sala nagyod natong magtalikod-talikod ato pang talikdan-talikdan ang Ginoo igsoon. Amen. Wala nga mo mong Hallelujah. ginadasig diha sa mga kaigsunan dihang dugay ng mitalikod sa Dios. Naapaman ka kay kinabuhi diha igsoon. Maayo pa man ka kaglawas, Hallelujah. baskog pa man ka kaglawas. Balik na sa pagpangalagad sa Dios mintras di paulahi ang tanan. Amen. Hallelujah. Balik na igsoon. Kung mitalikod ka kagahapon, kung mitalikod ka sa nakalabayng bulan, kung mitalikod ka sa nakalabayng katuigan, kung imong nabati kining orasa ang panawagan, Yes, Lord. kinasing-kasing na Hallelujah. ako kang giawhag, kinasing-kasing na mo kang giawhag, igsoon. Balik Amen. na, mintras di Hallelujah. paulahi ang tanan. Yes, Lord. Amen. Daghang nangandoy mga Hallelujah. lagad, pero dili na makakaya. Amen. Hallelujah. Daghan nga nangandoy nga mudulog simbahan, pero dili na kaya. Hallelujah. Daghang nga gustong mo simba, daghang gustong mo daig, daghang nangandoy nga mo sayaw, mo lukso, hallelujah, mo awit para sa Dios, pero Yes, dili na makakaya. Amen. Ngano, asa sila di ay karon? Praise God. Malagmit ang uban, naglubog na sa banig igsoon. Amen. Hallelujah. Malagmit ang uban, nang nga disable na, naputla nagkamot, naputla nagtiil. Malagmit ang uban na paralyzed na. Praise Kumusta di ay sa una, God. so wala pa ka Hallelujah. maparalyze igsoon. Ayaw pa abutang maparalyze ka, aron ka maghunahunang mo simba na? Amen. Ayaw pa Hallelujah. abutang madisable ka, unya ayaw pa ka maghunahuna nga mo simba na? Yes, hallelujah. Ayaw pa abuta igsong magkaingon-ingon ka, ayaw pa ka mo desisyong mo balik na sa pagpangalagad? Amen. Hallelujah. Among Hallelujah. kinasing-kasing nga mga pag-awhag sa among mga igsoon diha karon nga naminaw. Wala mi magwali diri relihiyon igsoon. Kay para namo, amen.
Kanang relihiyon, igsoon. Hallelujah. Or mga karitula, igsoon. Natural ra na. Amen. Kaya atong nasod, Hallelujah. nag-required manggod nga, iparehistro, butangag ngalan, kaya dili gani parehistro, idakpunpod mga igsoon, apoy penalty. Amen. Hallelujah. Amen. Pero, para nato diri pastor, Amen. ang Hallelujah. karitula, dili na mo'y balikan sa Dios. Ang balikan sa Dios, ang ato ang mga binuhatan. Yes, Lord. Amen. 2 Corintos 5:10, mabasa nato. Amen nga sa ulaing mga adlaw ang matag-usa mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Amen. Ug aron ang matag-usa Hallelujah. magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo og daotan. Amen. Hallelujah. Kumusta Hallelujah. nabuhat nimo ron sikag panglibak? Kumusta nabuhat nimo ron sikag pangdaot sa imong sikatawo? Praise God. Hallelujah. Ayo bandiha igsoon biag grupo daoton ang pikas grupo. Amen. Hallelujah. Kita diri wa ta magdaot nagsulti ra tas labing tinuod. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kanang dili tinuod na hitabo ug dili gibuhat nato igsoon mo na siya'y pagdaot. Amen. Pero og Hallelujah. nakita nasaksihan sa kadaghanan nga mo'y binuhatan o niya atong isulti, dili na siya pagdaot, gisulti lang ang labing tinuod. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. Natural lang po nas kinabuhing Kristohanon, pastor, no? Amen. Butang-butangan, daoton. Pero lisod kayo, masakpan kas Ginoo mga igsoon nga sige pangdaot. Amen. Kung Hallelujah. nakapangdaot ka, undangon na nato igsoon. Praise Lord. Hallelujah. Kung nahimo kang marites ato nakalaban adlaw, ayaw na ron. Ayaw na ugma. Amen. Lisod po kayo moingon, ayaw ra mo kay akura. Ako rin marites. Ayaw banatan ng mga marites, pero otro po. Ito po marites. Hallelujah. So balik tayo igsoon. God will never abandon. If ang Amen. Dios dili gyud siya mo abandonar, basta mao ni siya. Pariha ka ni Josue. Pariha ka ni Sadrak, Misak, Abednego. Amen. Ay dili Hallelujah. kay abandono igsoon. Sunod. Yes, Lord. Hallelujah. Atong tanawon may igsoon, doon pag itay pila ka mga minutong nabilin. Kining gitawag og dili ka mahadlok. Sugo nis Ginoo nga kang Josue. Amen. Hallelujah. Atong mahinumduman pod si Daniel. Amen. Si Daniel ni atong panahon na sa iyahang pagpuyo dito sa siyudad sa Babylonia. Nagpakanawag usab og balaod ang pamunuan ni atong panahon na. Nga nianang mga panahon na walay lain nga pagayukbuan, walay laing pagaampuan gawas sa ilaha lamang nga labaw ni atong dapita. Amen. Apan si Daniel igsoon misupak sa maong pamalaod. Bisan si Daniel og nakahibalo nga ang maong pamalaod nagkahulugan og silot. Og ang silot unsa pastor? Ang musupak ihulog ngadto sa langob sa mga leon. Amen. Hallelujah. Pero bisag unsaon si Daniel igsoon wa mahadlok sa balaod, wala mahadlok igsoon sa silot. Amen. Matod pa niya. Praise God. Nga wa siya'y lain nga ampuan gawas sa Dios nga naas kahitasan. Amen. Giuli Hallelujah. siya sa iyang balay, yablihan ang pultahan, yablihan mga igsoon ang mga tambuanan, mga bintana. Sa iyang balay, unya nag-ampo siya. Tuod, nakitaan siya sa mga katawhan, gi-report dayon siya. Bugat sa hunahuna sa hari nga iyahang suod, kay suod man niya si Daniel, nga masilutan. Pero unsaon nasiliuhan naman ang pamalaod. Nga kutob sa masaksihan, nga muluhod, nga atos laing Dios, gawa sa Dios ni atong dapita, ihulog yun siya sa langob sa mga leon. Amen. Hallelujah. Si Daniel wa mahadlok igsoon nang naikanta nga si Daniel way kahadlok. Wa siya mahadlok. Naibalo si Daniel. Nga ang Dios nga nagsaad kang Josue, nga bagauban bisag asa mo ato Josue, mao gihapong Dios sa ang iyahang giampuan o gialagaran. Amen. Hallelujah. Laktod pag istorya igsoon.
Si Daniel gihulog sa langob sa mga leon. Og tungod kay ang Dios nagsaad man nga basta di lang mahadlok, pastor. Amen. Basta magmaisugon lang, basta magmakusganon lang, basta di lang magmaluya. Doon na siya isaad. Doon sa isaad niya, ubanan bisag asa mo adto. Amen. Hallelujah. Di atong hugadaa igsoon. Ang Dios nag-uban gihapon kang Daniel. Amen. Praise Bisan Lord. sa baba sa mga leon. Nga basi pa sumalas mabasa ang mga taong ihulog dito, pastor, inigabot dito sa salog sa langob, bukog na. Kay salo-saloon mga igsoon, hallelujah sa mga leon. Ilug-ilugan, bugnot-bugnoton, may igsoon, inigkatambog Praise dito, hallelujah. bukog na, pangkit-kit na si leon. Pero si Daniel igsoon, nga din, walay kahadlok, bahala, maigsoon, ug masupak niya ang balaod niya atong panahon na sa iyang nasod o gingharian nga gipuy-an. Kay tungod kay iyang gipalabi mga igsoon, hallelujah, ang pagka makusganon nga mag-alagad sa Dios. Walay bisag usa ka buok pinaakan sa leon. Amen. Ngano? Hallelujah. Tungod kay ang Dios nag-uban kaniya ni adtong maong dapit sa langob sa mga leon. So imong makita, pastor, amen, ang Dios, hallelujah, di lamang sa kalipay nga sitwasyon magauban, kundi bisan sa mga kritikal nga sitwasyon, bisan sa mga langob sa leon, amen, Yes, sa hudno Lord. nga kalayo, Amen. hallelujah, dili kaniya pasagdan, dili kaniya iabandonar, basta lang, magmaisugon ka, magmalahutayon ka, nga magalagad diha kaniya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God will never abandon you. F, agyuning F, igsoon, na agyuning kun, Amen. kun. Parihata ni Sadrak, Misak, Abednego og prinsipyo. Amen. Parihata ni Daniel igsoon og prinsipyo. Parihata ni Josue og prinsipyo. Amen. Ang Dios dili gayod mutalikod nato igsoon. Amen. Apan kung parihata ni Hallelujah. atong naadya sa Numeros 14:43, din ang mga Israelinon ming talikod gikan sa Ginoo. Mga Israelinon nga ming talikod sa ilang gikan sa ilang pagsunod diya sa Dios. Amen. Ang Dios usab mitalikod og nagpahalunag espada aron sila mga pukan. Amen. Nagpasabot. Hallelujah. Hallelujah. Kining mutalikod kas Ginoo kaalautan igsoon ang imong maangkon. Amen. Ang pagtalikod sa Hallelujah. Dios ang imong padulngan kaalautan. Amen. Si Saul igsoon nga wala pod magkumplito pagkamasinugtanon. Si Saul nga kulang ang iyang pagkamasinugtanon dias Ginoo. Naimo siyang compromiser igsoon. Hallelujah. May resulta kini og pagtalikod usab sa Dios. Amen. Gibiyaan siya sa Dios. Amen. Manang dili tag compromise karong panahon na igsoon aron ta dili biyaan sa Dios. Yes. Dili tag compromise Hallelujah. karon sa kalibutan Amen. mga igsoon, labi na ang Praise Roma God. 12 kapitulo 12 versikulo 2. Dili tag pahiuyon ining panahon na sa kalibutan. Amen. Kundi dili atong usbo ng atong pangunahuna pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Amen. Aron sa ingon ni ana, dili pud ta talikdan sa Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pagkanindot sa saad sa Ginoo, Amen. Praise dili the ta Lord. niya biyaan. Gani, imo po ning mabasa igsoon diha sa libro sa Juan, Amen. dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilaw. Amen. Mabalik. I will not leave you comfortless, Amen. and I will come to you. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilo, ako mo balik ra kaninyo. Amen. Hallelujah. Ang pangutana na rin ng pastor kinsa gisultian, apil ba ng mga backslider diha rong naminaw? No. Tanawag kinsa ng mga taong gisultian diha, bisan kita diri untay labot gani. Amen. Ang iyang Hallelujah. gisultian diha anang panahon na pastor iyahang mga apostoles. Amen. Ang gikaatubang ni Kristo anang panahon na ang iyang mga tinun-an. Amen. Ikaw karon bisan ako diring nagsulti, bisan kita diri wala ta maapil ana kay kanus abata na himugso pa aning kalibutana. Amen. Pero kanus amang punta mahimong may kalambigitan anang maong bersikulo pastor. Nga dili ko kamo biyaan nga daw mga ilo, ako mo balik ra kaninyo kanus amang ta pwedeng maka angkon anang maong saad.
Amen. Kung sa oras lang pod nga magpinarihata sa mga apostoles. Kung sa Amen. oras lang pod nga ang atong mga kinabuhi pariha pod sa pagkinabuhi sa mga apostoles. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ikaw karon dihang naminaw, Igsoon. Ang imong kinabuhi parihas pag kinabuhi sa mga apostoles. Apil ka na, balikan ka. Amen. Nakita Hallelujah. diri pastor, kitang duha. Ninguha tang mapariha pod ta Amen. sa kinabuhi sa mga Hallelujah. apostoles aron kining giingon diha sa Juan ba nga di ko kamo biyaan. Apil ta na basta mapariha tas mga apostoles atong tanaw ni kinabuhi sa mga apostoles Igsoon atong Amen. lion ba? Asa man ko kakitag apostoles mga Igsoon gawas ni Judas nga buliagon. Amen. Si Judas ramang gibuloyagon nato Igsoon. Si Judas ramang angayang maghinudas pod. Amen. Pero Hallelujah. the rest of the 12 apostles may Igsoon. Ang 11 kabuok, kumusta man? Si Pedro, si Juan, si Santiago, kumusta man ang ilang kinabuhi? Mga salawayon ba? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Pagsulti ni Ginoong Hesus aning panahon na, duda ko mga Igsoon, duda lang ha. Amen. Murang na-exempted na si Judas. Amen. Kaya ba na ang Dios o unsay role ni Judas? Pero ang iyang gisultian diha maigsoon kadtong mga matinud-ano niyang mga apostoles mo iyang Amen. giingnan dili ko kamo biyaan nga daw mga ilo ako mo balik ra. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Now karon igsoon nga naminaw. Kumusta man imong kinabuhi pareha ba? Og pagkinabuhi sa mga apostoles. Ito na nato prangkahon nato ni pagistorya pastor. Ang mga Amen. apostoles dili pasaway. Amen. Asa makitag apostoles pasaway gawas ni Judas lagi. Ato nang i-exempted diya si Judas. So, Amen. ang 11 ka apostoles gawas ni Judas, kumusta man di ito? Nababatay mabasang sila mga salawayon? Amen. Adili ka kabasa. Labi na katukan ni Apostol Pedro. Si Pedro Igsoon ang iyang mensahe. Praise God, holiness. Amen. Ang paboritong doktrina ni Pedro Maigsoon is holiness, pagbinalaan. Amen. Hallelujah. Klaro kayo nang ingon niya diya sa unang Pedro Kapitulo 1 nga, sa anglit ang inyong amahang langit nun nagtawag kaninyo balaan, kamo usab magbalaan sa tanang panggawi. Amen. Hallelujah. Si Santiago, sa maiyang paboritong topic igsoon, humbleness. Amen. Mapagsanon. Matod pa niya, paubos inyong kaugalingon, ug sukli ninyo ang yawa, ug mukaratil ang yawa sa pagdalagan. Dr. Lucas po. So, Hallelujah. Doon na sila yung mga favorite doctrines igsoon nga kinsa mayon tag mo punay atong paborito. Ikaw karon dihang naminaw igsoon, kumusta? Paborito ba nimong doktrina ang holiness? praise God. Pareha ka ni Hallelujah. Pedro. Paborito ba nimong doktrina ang pagkamapainobsanon? Pareha ka ni Santiago. Amen. Hallelujah. Malangay na may maigsoon ug ato pang utingkayon tong ubang mga abilidad sa ubang mga apostoles. Pero sigurado gyud may igsoon 100% si Judas ra gyud sa lawayon atong ilang grupo. Amen. Hallelujah. Isod kaayog na ay Judas maapil sa grupo igsoon. Praise God. Hallelujah. Siguruan ang inyong mga kagrupo dihang way Judas igsoon. Kaya na ay Judas, amen. Bungkag na. Huwag walang pinig. Bungkag lang pinig, pabiling abal. Praise God. Hallelujah. Ano, si Judas magito'y, inoon, yan na tong kanabang dalan sa kinabuhi ba? Amen. Hallelujah. Matod pas Ginoo, mas maayo pa ang tagwa ni mahimugso ning tawhana. Praise God. Nakapag-uol sa Ginoo. Oh. Kinabuhi nga nakapag-uol sa Dios. Hallelujah. Kumusta man kinabuhi nato ron diha igsoon, wa ba kapag-uol sa Dios? Ay og nakapag-uol gaya na sa Dios, ay murag purparianas kang Judas. Amen. Hallelujah. So gisaaran sa Dios ang mga apostoles nga balikan mo nako, dili mo nako biyaan. Pastor, kita di naman ta apostoles. Apil ta igsoon ana basta musunod ta ug unsay mga gibuhat sa mga apostoles. Amen. Hallelujah. That's why dunay gitawag mga igsoon og apostolic. Amen. Gusto lang namong isubli din sa kahanginan. We are so very proud nga usamis mga apostolic. Amen. Dunay kanta na Praise igsoon, Lord. I'm an apostolic, I am not ashamed. Just read the book of Acts. We are still the same. Amen. Apostoliko, dili na ako ni ikaulaw.
Kaya Amen. nga, unsa man day kahulugan anang apostolic. Daghan karong nag-angkong apostolic pero kapostolic di ay. Apostolic mini. Oh. Kapos. Amen. Napoy putolik. Pero ang Amen. insakto igsong kahulugan sa tawag apostolic. Apostolic means pertaining to the doctrines of the original apostles of the Lord Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. Mga katawhan ka na nga nagasunod sa mga katudluan sa original nga apostolis ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mao nay Praise the apostolic. Pag-ingon nga, apostolic, ay ko ana, taga siya nagsinina. Lord. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Basta apostolic gani, bawal ng putol og buhok. Dili igsoon, wala sa apostolic ng pagbawal og putol og buhok sa mga babae sa Biblia na. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Basta apostolic, tigsayal. Dili na unsa pa na dihang mga komentaryo. Basta apostolic gani, mga tagas nagbuhok, mga tagas nagsinina. Ay dili na igsoon sa apostolic baya. Naagyod na sa Biblia. Amen. Praise Praise the Lord. maluoy may mga igsoon sa among kaugalingon ba? Pasanginlan. Kana mga apostolic, mali, kuana, higpit kayo. Dili in taon kami mo higpit igsoon, ang higpit mao ang Biblia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Dili na mo maigsoon mapugngan. Yes, Aling gabi Lord. una, Hallelujah. ipalanog. Amen. Nga ang stricto mga igsoon, hallelujah, dili ang relihiyon, dili Amen. ang mga pastors, Hallelujah. kundi ang stricto mao ang Dios nga atong gialagaran. Amen. Ang Praise stricto the Lord. mao ang pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaya uuya pa itaw ni Pastor Babor. Amen. Basta Pastor Babor, stricto na. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Say, mahimuot ko, may isang magunahon na. Basta Pastor Babor ko no, stricto. Basta Bishop Bernie Mendoza, stricto na. Ay dili bayag son. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ang uban kay murag di na lang ganahan nato kay stricto ta. Igsoon si Piat yung ka. Kung ganahan ka sa stricto nga pastor, samara giganahan ka sa Dios nga imong gialagaran. Amen. Hallelujah. Pero mamili-pili ka at ari ko dere kay mayori kay okay ra dere. Okay ra tanan. Okay ra dere. Basta ang pastor dere magapadasig raman niya lahutay. Unya kay daghan magkahulugan ng lahutay man puspasaway. Lahutay bisyo. Lahutay pug bisyo. Sige ra nato padasig nga lahutay ra tang tanan igsoon. Ayuha, isultig asa dapita maglahutay. Kay basig lahutay ra po nagpamaligyag dili maayo diha. Amen. Ang pastor gabawal. Amen. Yang Praise membro God. mao supplier. Supply. Dili maya. Hallelujah. Praise God. Kusog man ko na, pastor. Supply lumboy. Supply tabako. Ay, mo naging giklaro, pastor. Amen. Oh. Amen. Ako rin itong break-breakan, ha, pastor dari, oh. Klaro mo gina siya, pastor. Bitaw na. Na, pastor, magbawal, Amen. bawal, hubog-hubog. O na membrong nagbaligya og tuba, nagbaligya og bino. Hallelujah. Niya kaya pagmut simbahan, di mong pudbanatan. Padayon ratang tanan. Praise God. Padayon klaruhan na igsoon diha. Ako mga kauban, amo mga kauban diyang mga magwali. Dako kaayong tudlo sa Dios mo tulisok unya pohon. Man. Hadlok tag mawad-an nag ikapulo walad anag. Praise Opering, God. dagko ra po tawag opiring dagko ra bang ikapulo. Giver ko na matud pa nila. Giver kaayo. Idagko Praise maghalin. God. Hallelujah. Sige. Gi-bless po nas Ginoo maigsoon kay matod pa kaning blessings po pastor. Dili ta kalimot maigsoon ha. Karong panahon na ang daotan og matarong giangay sa Dios pagpanalangin. Amen. Hallelujah. Basta maghuna-huna tang gi-bless ra mas Ginoo bisag bawal supak sa kabubuton sa Dios gi-bless. Yes, i-bless gihapon. Ngano, matarong og daotan gipariharas Ginoo pagpaulan, gipariharas sa Dios pagpasanag sa adlaw. Amen. Walay Hallelujah. gipihig pero unya pon sa katapusang mga adlaw didto mailhan ang Tinool Carnero. tinuod Amen. nga mga katawhan sa Dios. Praise the Lord. God will never abandon Amen. you. Hallelujah. Dili kay abandono sa Dios basta pareha ka ni Josue, pareha ta ni Shadrach, Meshach, Abednego, pareha ta ni Daniel, pareha putas mga apostoles. Amen. Hallelujah. Di ka na lang. O sa Tagalog pa, tularan natin sila. Amen. Parihaan nato sila, sundo nato sila. Si Pablo mismo nagdasig,
Praise Sunda ko Lord. ninyo, awat mo na ako. Amen. Kay ako nag-awat kang Kristo. Praise Hindi atong Lord. sundon si Apostol Pablo, sa amarang nagsunod ta. Sa atong Dios nga gialagaran. Amen. Sa si Pablo. Hallelujah. Si Pablo ba sa lawayon? Amen. Tagay ko na kong bersikulo nga si Pablo maigsoon sa lawayon. Wala gyud gawas atong wala pa siya makabig ay kadagan sa lawayon si Amen. Pablo. Hallelujah. Dagan siya gipangpatay. Pero sa dihang na convert na si Pablo igsoon. Hallelujah. Wa na tay mabasa nga si Pablo naningkamot pagpasaway. Amen. Kundili atong Hallelujah. mabasa. Amen nga gising kamutan ni Pablo ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Amen. Tungod Hallelujah. niya namatay si Apostol Pablo nga dili na ilhan nga backslider. Praise Namatay Lord. ang mga apostoles nga dili na ilhan nga mga salawayon. Amen. Nga ano? Hallelujah. Tungod kay dunay Dios nagingon, ako magauban kaninyo bisan asaka kamo moadto. Pastor Francisco sa dugang. Amen. Nagasalamat, Pastor, sa kahigunan. Amen. So mga kaigsunan ko diha sa Ginoo, usa ka malipayon ug maayo kaayo ang mga pulong sa Ginoo karon na mahimong atong nabati ug napatalinghugan. Hinaot nga dili nato palabyon nga mukawang lamang sa atong kinabuhi. Dili atong iaplikar mga igsoon ko diha sa Ginoo. Tungod kay dako pang higayon, wala pa mobalik ang Dios sul kay nakita niya nga ikaw ako kulang pa ang atong pag-alagad. Sumala pa sa balang kasulatan atong palimbasugan o paningkamutan ni mga kaigsunan ang atong pagkapinili sa Dios. Aron di ta mga hulog diha sa Ginoo. Amen. Kung kita, hallelujah, magmaisugon lamang, dili ta isog dinis kalibutan, nga makigbatok, makigaway sa kaaway, igsoon sa kalibutan, kundili magmaisugon ta diha sa atong pag-alagad sa Dios. Di ta angay, nga maghalarok-hadlok igsoon, ni magmaluya. Dili kalikayan, aduna may kaluya, aduna may kakapoy sa atong kinabuhi, isip mga Kristohanon, na usama sa atong Ginoong Kristo. Sa diha nga din iyang gibuhat ang kalibutan tanang mga butang, siya adunay kakapoy mipahuway siya igsoon. Isip usab kita nga mga Kristohanon adunay moabot nga kakapoy o kaluya, apan kanang kaluya igsoon nga dili mohatod ngadto sa kalautan. Yes. Kung dili maghatod og ngadto sa kabulahanan ang atong pagkamasinubtanon sa pag-alagad sa Dios. Hallelujah. Ato ning palimbasugan, paningkamutan, mga minahal kong igsoon diha sa Ginoo. Tungod kay ang Dios nagagamit siya siyang makatawhan. Praise God, praise God. Nagamit siyang mga pastor aron kita maluwas. Amen. Kung walay pastor, sigurado pastor nga di kita maluwas. Yes, amen. Kung dili ang Dios aduna siya haleluya gamiton aron ikaw ako makaabutan ni anang saad sa Dios. Kon dili ta magmaluya. Kung dili ta mahadlok, usahay adunay mga alagad sa Dios sa ngunag bulhaton mahadlok. Amen. Di na mo simba. Praise God. Tungod kay nahadlok sa bulaton sa Ginoo, inon ko ikaw. Kung mahadlok ta sa bulaton sa Ginoo, kalabutan nato apil ta sa silot. Yes, hallelujah. Kasulatan ni Apostol Juan hinigugma migsoon nagaingon. Ang gugma wala diha sa kahadlok kinunuan naghingilin kini sa kahadlok kay ang gugma wala mahingpit diha sa Ginoo. Apil sa silot. Sa pinadayag igsoon, haleluya alang sa mga talawan. Asa man sila paingon ngadto sa linawng kalayo. Ato sa asupre igsoon nga nagdilaab nga linawng kalayo apan alang kanimo kanako angay hindi ta magtalaw sa bulaton sa Ginoo. Tuod kay may adlaw pa may panahon pang mga lagad ta sa Ginoo. Aduna may mga tuig kaha, mga bulang nga panahon na hilayo na distansya ta sa Ginoo. Karon nga panahon mga kaigsunan di na taangay mag-backslide pa. Yes, praise God. Adunay awit. Ito ang panahon nga dili na dapat mag-backslide. Nauso. Di na uso nga mag-backslide mohunong kun dili mo lahotay sa atong trabahong nasugdan. Kaya ang Biblia nagingon, may panahon pa, may oras pa, may adlaw pa. Kay kung moabot na ang kagabion, di na ta makalagad sa Ginoo. Di na ta makatrabaho. Mga igsuon, giawag o gidasig kitang tanan.
Hallelujah, dinhi sa kanginan, di may pulan, ug dasig o awhag, nga mga lagad ta sa Ginoo, samtang may adlaw pa. Yes. Mubalik na ta sa Ginoo, kung nahilayo man ta sa Ginoo. Yes. Angay natang mutapot sa Ginoo, angay natang musugot sa tingog sa Dios, angay natang muhigugma sa Ginoo, tungod kay siya mo'y unang nahigugma ug nagmahal sa atong kinabuhi. Bisan pang nagkahulugan sa kamatayon sa Ginoo, Pastor, pero wala basiha sa Dios. Wala niya, hallelujah, hallelujah, kagool siyang kinabuhi. Kung dili gusto sa Ginoo, ikaw ako kitang tanan, makaangkon sa kaluwasan, kinabuhing walay katapusan. So nini kinabuhian nato mga igsoon, naara ni katapusan. Apan isla ni sa Ginoo sa usa lamang kapag pamilok sa tingog sa trompita. Hallelujah! Isla ni sa Ginoo, alid-an ni kinabuhing walay katapusan. So kining lawasan nato, pauli ra ni sa abog. Tol kay gibuhat ni si Ginoo gikan sa abog, apan natong lauman mga igsoon. Hallelujah! Aron ta dili mabanduno sa katapusang mga adlaw. Amen. Tumanon lang nato ang sugo sa Dios, ang pagkabalaan sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Hallelujah! Sa trabaho man, sa eskwela man, sa mga dapit, magbalaan ta. Amen. So, doon na karon mga pastor, nakigsaad na sa Ginoo. Doon na pag yun nakagraduate na, misaad na sa Ginoo. Apan tungod sa trabaho, tungod sa kwarta, di na magbalaan. Aha. Bisan adlang Domingo, di na gani mo simba, pastor. Tungod sa kwarta. So kinsa may gisugot, ang tingog na sa tao, kung dili na tingog sa Dios. Praise God. Amen. Naningkamot ta igsoon kudiya sa Ginoo nga mahimo tang hingpit at ubangan sa Dios, tungod kay ang Dios nagaingon magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang Amahan na sa langit. Amen. Hallelujah. So naningkamot ta, nalimbasog ta, tungod kay walay tao, hallelujah, nga diin nga alagad siyang hingpit na perpekto na kundili ikaw ako, naningkamot ta nga makapuyo ta niya ng gitagana sa Dios. Praise Kung God. saan nga makapuyo ta? Kung may sama ta ni Josue, sama ta ni Daniel, sama ta ni Sadrak, Misak, Abednego, nga nagsugot sa tingog sa Dios. Amen. Hallelujah, nakaabil sila, nakaangkon. Hallelujah, sa gisaad sa Ginoo. Ubanan ta sa Ginoo. Amen. Bisan asa ta nga dapit, igsoon, ipahiluna sa Dios, ubanan ta. Karon nga panahon ang Dios, wala pa siya gipalabi. Hallelujah, sa ingon sa kasulatan. Apan moabot unyang panahon, daw na siya ipalabi, igsoon, nga numan. Pihigo naman niya ang kandi karnero nga rin sa wala. Sama sa napulo kadalagang birhin, pastor. Sa kanunay na nga mga pulong sa Dios ginadasig nato, nga ang mga buang-buang nga wala sila naandam igsoon, unsa may ilang gidanghatan, wa sila makasulod. Hallelujah, tungod kay wala nila andama ang ilang ramparahan. Hallelujah. Kanimo kanako igsoon ang atong andamon, ang atong tulutagsa kag kinabuhi, pinagi sa balang Espiritu Santo nga angay natong ipakunsa di sulob sibok natong kinabuhi. Kay mao ni ang ato ahang tibuok taming, mao ni ang ato ang hinigiban aron ta makasukol sa lipat-lipat sa yawa. Kay naningkamot ang yawa nga naikauban sa imperno. Apan igsoon, hallelujah, ang atong nasugdan nga pag-alagad sa Dios. Ado na pay dakong panahon, balik sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Kung doon na may mga kaluya, kung doon na may mga paghayubos, doon na may mga kaguolo kasilo igsoon, atong tinudoon ang atong pag-alagad sa Dios. Kay dili tao ang atong ilagad kung dili Dios. Kung nangalagad lamang ta sa tao, nakabig lamang ta sa tao igsoon. Hallelujah. Moabot ang panahon, dili ta makaangkon sa saad sa Dios. Kinahanglan ang atong pag-alagad, nga ang atong pagkakabig, dili tao kung dili Dios, nga mo'y nagtawag nato, gipili lamang ta niya, o nagamit lamang siyang mga alagad, mga pastor, aron kita maluwas. Ki pastor, dalay gwa ng buhi nga Dios. Hinaot mga igsoon, nini nga kagabion, hallelujah, malipayon tang mudawat sa pulong sa Dios. Hallelujah. Amen. Kay mao nay maghatod nimo og kanako ngadto sa mga saad sa Dios kinabuhing walay katapusan. Amen. Salamat, pastor. Salamat, Pastor, sa dugang nga mga pagpadasig. Amen. Hallelujah. Nini nga panahon na igsoon. Hallelujah. Mahimong dili pa ta pwedeng magmahay. Amen. Hallelujah. Pero suginlan mo namo, kung naa may pagmahay pero ulahin na, wala na dyan ay kapuslanan. Amen. Hallelujah. Munang para di ka magmahay igsoon,
binagbinaga, pamalandungi. Bisan pa ang mga mensahe nga milanog karon, dias inyong tagsa-tagsa ka mga igdulongog. God will never abandon you. Amen. Hallelujah. Pero kumusta man? Kinsa maning mga tawhana nga gisaaran sa Dios nga dili iabandono niya. Pariha ba ang atong pagkinabuhi? Istadihan nato ang kinabuhi ni Josue. Amen. Hallelujah. Istadihan nato ang kinabuhi ni Shadrach, Meshach, Abednego. Istadihan nato ang kinabuhi ni Daniel. And of course, istadihan nato bisan ang ulahing mga katawhan sa Dios nga mao ang mga apostoles. Amen. Hallelujah. Unsa man ang ila daing kinabuhi nga gisaaran man sila nga dili biyaan. Unsa man Praise day ang ilang Lord. kinabuhi nga gisaaran man sila nga balikan sa Dios. Unsa man day ang ilang kinabuhi nganong gisaaran man sila sa Ginoo nga ubanan bisan asa mo adto. Unsa man day ang kinabuhi ay igsuon. Amen. Praise Ang Lord. ilang Hallelujah. pagkinabuhi sa unang panahon. Hallelujah. So ato nang susihon, Igsoon. Amen. Imo Praise Lord. madiskubrihan. Hallelujah. Amen nga si Josue, pastor, pag imong tanahon, usa siya sa mga gisugo ni Moises Amen. Hallelujah. nga maniid didto sa Kanaan. Ang kasaysayan nagtugan nga dunay 12 ka mga espiya gipadala didto sa Amen. Hallelujah. Kanaan aron susihon tan-awon og unsa bagyoning dapita. Usa ni ana si Josue. Pagbalik nila, amen, silang 12 nakabalik nga buhi. Ug ang pulo miingon, nindot ang yuta Moises nga among giadtuan gani nagdalami og sampol sa mga bunga. Dagko ang pungpong sa mga ubas. Pero matud pas mga pulo ka mga espiha, apan delikado nga pagkayuta kay naay mga higante nga nagpuyo didto. Unsay sultis duha? Si Josue ug si Caleb mibarog matud pa nilang duha. Adtuon dayon nato kay ang maong dapit maangko nato tungod kay naay Dios nga nag-uban nato. Amen. Hallelujah. Pag imong i-trace ning kinabuhi ni Josue, dako gid siya trust or pagsalig diya sa Ginoo. Amen. Samantala ang katong pulo, pastor, mga negatibo. Matud pa Praise nila, God. dili, maaway, kwanta, sama ratas mga dulon dito, nga musulong tas yutos Kanaan. Ang nakita sa pulo, ang ilang kaugalingon. Amen. Pero ang nakita ni Hallelujah. Josue ug ni Caleb, ang dako nga Dios nga nag-uban. Amen. Praise the Lord. Kung naay Kristohanon doon, ang iyang makita ang iyang kaugalingon, murag nahisakop ka atong pulo ka buok nga espiya igsoon, ang nakita ang inyo, ang ato ang kaugalingon. Amen. Pero nga may Kristohanon karon, amen, nga bisan sa kalisod pero lahutay gihapon ang iyang nakita ana mo ang Ginoo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. So salamat sa Dios igsoon, may mong hagipot lang ang oras alang niining maong topiko. Amen. Pag kami Hallelujah. manghinaot. Ngayong gabi una, maghatag kinig kalipay kanimo labi na kung ikaw usas mga matinud-anong Yes, Kristohanon. Lord. Hallelujah. Labi na kung ikaw usa sa nga nagsunod sa mga apostoles, usa nga nagsunod sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach, Abednego, pariha ni Josue, pariha na sa mga katawhan nga naa sa Biblia nga Amen. ikalipayan sa Dios. Hallelujah. Igsoon, dili ka talikdan. Praise Dili ka biyaan. Lord. Amen. Hallelujah. Salamat kayo Dios ning taknas sa Yes, kagabion. Sa imong mga pulong Ginoo, among ginasaluan. Salamat Amen. Lord sa pamas pila ka mga Hallelujah. minutos. Salamat din kini sa makausapa. Milanog bisan pa nining maong programa o Dios ug nining maong sibianan. Amen. Hallelujah nga. Ikaw ang Dios dili gayod mo abandonar sa mga katawhan nga nagmasinugtanon. Amen. Apan sa mga katawhan nga mitalikod,
sa mga katawhan nga nagmasinupakon sa imong kagustuhan. Amo sang nadunggan o Dios nga ikaw ang Dios, mutalikod kayon. Amen. Hallelujah. Tabangi kami o Dios. Sa matag karon ug unya among masunod ang imong kaubutan. Yes, Lord. Dalaygon ka, Amen. salamat bisan pa man sa maong sibianan na imong instrumento sa aron kini pulunga o Dios. Mulanog sa bisag asa. Bisan pa man sa Amen. nagtan-aw namo ron via FB Live. Ikaw ang Dios padayong agahom, magapaglihok nga sa ilang makita og madunggan. Amen. Mahimo kining usas mag-transform o Dios kung doon na may angay i-transform. Amen. Salamat sa tanang mga backup, Hallelujah. Lord God, prayers and financial, mga LGC brethren, hining dapit sa Negros. Diyos, bless mo kaming tanan, uban sa mga kapastoran, Ginoo. Amen. Dalaygon ka, Hallelujah. salamat sa imong provision, physical, material, financial, Yes, and Lord. spiritual, about sa tanan. Dalaygon og laygon ka. Amen. Amen. Hallelujah. Christ is my reward and all of my devotion. Now there's nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial, my soul will sing, no turning back. I've been set free. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in Him. Everything I need. Christ my Natong oras mga igsoon alas 7:53 datay mga mensahe karong nadawat ato ting hatag pagtagad pasensya di ay sa mga song request namang goyeng nga nag-request nato og awit karon pero api kita sa oras mga igsoon niya atangin na lang na ninyo ang inyong mga song request mga greetings matag pilimirong Huwebes matag bulan ato ning giusab pastor Amen. karon nga sa katapusang Biyernes or katapusang Huwebes atong mga pastors nga manighapon para sa ato ang meeting pagka Biyernes kasabay nato din sa ato ang Amen. programa. Hallelujah. Igsoong Jillian May Gundao, hello pastor, good evening. Good evening po Digson, Brother Juksan Taberos Kaday, maayo gabi ninyo diya pastor, minaw mi diri sa Kraset. Lanog Amen. kaayo mo diri, greet ko ni Kimberly, nila Papa, Mama og nila Jivel og Rimon nga naminaw po. Wow, salamat ha. Dong Juksan, kamusta na ka diya dong? Amen, Juksan, Brother Juksan Taberos Kaday. Salamat ha sa imong message. Sister Loli Fibabor Amorganda Casimiro. Mayong gabi pastor, greet rako ni Mama Lita og ni Papa Loren. Og sa akong manghod nga si Dong Lurginito diha sa Kalatagan. Then greet lang pud ko sa family Babor, family Amorganda o sa family Casimiro diri diha sa Nangka Himukdungon. Og daghang salamat Pastor, God bless. Salamat ha. Sa ato nga text line, paspasan nato basa Pastor kay Amen. basig mahayan ta pero pasensya gyud kayo ha. Ug di na mo mabasa inyong mga mensahe. Brother Elpidio Amado, Brother AP matud paniya, maayong hapon Pastor, naghulat na pud mi alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga imong ipahayag ining kagabhion. Maayong gabi pud nilang Pastor Bolo og Mama Mili og sa among anak nga tuwa sa Bago City. Amping diha dong og si Tata ni Dong Carlo og Enday Quincy
paminaw mo mga anak. God bless. Basta naminaw sila, Brother AP, dito sa may bago. Man. Alas 5:52 niya gi-message. So, matod pa niya. Naghulat yun sila. So, wala pa ta ka-start. Man. Salamat ha diya sa may talaptapan, Nalundan, Bindoy. Sa inyo ang pagsubaybay sa atong programa. Sa akong mga kapamilya usab. Gikan sa atong 7015. Good eves, Pastor. Magkanindot yun sa inyong nawali. Na bless good me. Grat lang nako og advance happy birthday sa ako anak nga si Kent karong Sabado. Juram Amado daini sa Palangging. Okay, so happy birthday in advance ni Brother Kent. Brother ba ni? Brother Kent. Amen. Amado diha sa may Palangging. Matakabot diha pero basta makaabot yun na itong mahimamat nga itong mga kaigsuonan diha. Man. Okay, sa may Palangging. Tingali under na sila ni Pastor Hedorio. Pastor Hedorio, mayong pagpaminaw diha. Pastor Rostico and Pastor Hernani. Minaw mo kunin sila nato. Sa may Bukaw, mayong nga pagpaminaw ninyo dihang tanan. Sa may Baras, amen, Tamugong, mayong pagpaminaw ninyo diha magso. Narito sa atong linya sa Messenger. Sister Virgie matod pa niya Virgie Gundao. Matod pa niya God Ibs Pastor, nice kayo ang inyo message karon para kanamo usa ka hait nga hinigiban nga nitisok sa kasing-kasing sa tanan nga nagapaminaw dili mi matagbaw sa pagpamati kanunay. Palihog ko Gret Saldora family, Hercito family, Gundao family og Martinez family. Thanks. Salamat ha sa ako ang mga igsoon diha. Family Gundao and of course nanani sa family Hercito po si Sister Virgie. Man. Ayun pagpaminaw ha diha sa may Baras. God bless. Exong Jello Leon, matod pa niya. Mayong gabi, Pastor, Gret lang ko. Sa akong mama Evangeline, dayon Papa Renato Leon, og salamat Pastor. Salamat Pastor, nabusog kami sa pulong nga Milanog karong gabi na. Salamat ha, request lang siya awit nga, awit sa kanasuran. Pasensya kayo, itong oras, alas 7:58 na. Pasensya gani sa mga message dari sa atong FB Live, sa ato ang Facebook, sa Sibiana nato nga murag di na gyud nato ni matagad ha. Exong Gisabel Ejercitores Guardo Saldora, mayong gabi ninyo diha Pastor. Una sa tanan, magpasalamat jud mi sa tanang mga churches nga ni share usab sa ilang mga blessings nga dawat pinaagi sa financial. Salamat kayong tanan Mac LJC Church na bless jud mi diri Pastor nga naminaw nindot kayo ang pulong sa Dios Pastor. Unta daghanang mga katawhan karon nga mobalik diha sa Ginoo. Amen. Salamat kayo Pastor, naminaw jud mi always diri Pastor Saldora and the Hercito family. Salamat, God bless. So salamat na in behalf sa ato ang nursery bantayan, ato ang tanang mga kaigsuonang nagtampo-tampo para maka-atop ta diha. So salamat na. So dito ta atong gitonol nitong Domingo ang para pang-atop sa ato ang kapilya diha sa may nursery bantayan. Exong Lialen Ferolino, mayong gabi ninyong duha diha Pastor. Salamat sa pulong nga inyong ipalano karon. Listening here in the Manga Church, kauban ni Mama Julian ug sa akong mga classmates sa Bible training. Mugret lang ko sa tanang naminaw karon ug sa tanang mga churches o sa family Dolingoy nila ninong Jimer ug sa iyang mga kauban sa Panimalay. Kanaara Pastor. Salamat. Exong Lialen Dolingoy. Amen. Dagandang mga message igsoon nga nadawat pero atong oras din na gyud mo sugot, mo tugod. Alas 7:59 na gyud may igsoon. Pasensya kayo sa mga mensahe nga miabot diri sa ato ang linya sa FB Live, sa ato ang Sibianan na di na gyud namo matagad ha. Hinaot makasabot ra pud mo namo. Amen. So hangtod na lang sunod nga higayon, atangi sunod Huwebes. Amen. Ang dugang na usab nga mga hisgutananan diin ang wala tay laing tuyo ani Pastor gawas nga malikon ta tanan nga gusto mo ato sa langit. Amen. Hallelujah. Salamat lang po sa mga katawhan. Sa tinuod lang doon na po yung mga kaigsunan nga naauhag o nahagit pod sa pagtambong sa atong fellowship, and to God be the glory kay murag giganahan na lang gipod sila. Bisan Sister Emak, no, Sister Maxima diha sa may Abes, matod pa niya ngandig siya sa unang adto jud ko anang ka Pastor Babura ko yung tan-aw ni kay Sister Pamino sa radyo ba. Niya matod pa siya ang testimony siya giganahan na lang gyud siya. Ang tuyo unta ato mutan-aw maniid lang or kanang mo
observe ra ba pero matud pa niya yan yung panglantaw nga hangtod nga may gininhawa ang padayon sa mga alagad nga ikauban ta niya. Dan. May pagpaminaw ha di sa may abiso sa tanan nga nagsunod sa among sa atong programa daghang salamat niyong tanan. Amen niya. Dungog gihapon tapon kung napay kagayunan sunod Huwebes pohon. Amen. Sa ngalan na lang sa atong station CEO Sir Burley Ruiz, station manager Ma'am Linda, assistant station manager Sir Jefferson Ruiz, sa atong technical department head Sir Paul Ryan Ruiz, o sa atong Ruiz Brothers, Dages and staff sa atong Sibianan, Pikas Lawak Sir Jeffrey Iran. Inyong magkaigsunan under the banner of Michael G. Negros nini ikaduhang Huwebes sa bulan sa Nobyembre, Pastor Wilbert Gundao Babor. Pastor Danilo Francisco. Dili mi pulan maigsoon na mangawhag sa inyo ha, mangimbita ra gyud mi ninyo nga manubay tas dalan sa pagkabalaan ay kana para gyud sa atong kaugaling kaluwas sa kabulahanan, pero himugan ni sa likway amo ra mong sultian daan, dili tao, dili reliyon atong gisalikway kon dili ang Dios mismo, sumala sa mabasa sa Biblia. Dan. Atong sibianan balansig patas way lain ang atong Power 102.1 DYRY RFM, Basa RFM. Ayos Ayos. na ayos. God bless, good evening.